Blessed Friday morning to one and all. Sa tanan natong preparation day. Yes, another preparation day for another great Sabbath tomorrow morning. So we are here again live at our CUG7 Tambulig, the morning talk.
Philippines. Yes, Philippines. So we are welcoming sa tanan ato mga live brethren so watching online nga nagulat ka na to. And we are very sorry also for the inconvenience nga medyo na late ang inyong mga host today. So, late? Mo ikaw ra may na late gyud. Oh, ganun. So again no, atong ginapamusta ang tanan ato mga kaigsoonan nga nagapaminaw sa ilang sa tagsa ka mga panimalay. And especially our avid listeners nga kanunay nga nagasuportar ka nato, and also to all our partners in the ministry, especially sa ato ang The Morning Talk. We welcome you all. Good morning. Okay. Salamat kayo, Pastor R, sa pagkiguban na mo diri. So, mularga po niya karon paingon sa Davao doon to attend the funeral service of our sister, wife of brother Vic Vic Parangan. So, God is always with you sa imuhang pagkapaingon dito sa Davao. O nga, nining kabuntagon mga igsoon, kumusta mga higala o mga kaigsuunan diri sa palibot nato sa Tambulig. Amen. Of course, we have a bright morning, pero gabi nag-ulan. O kumusta usab ato mga kaigsuunan nationwide throughout the Philippines. O mayon, God is good all the time, nga ang Ginoo kanunay nag-auban ka nato. And of course, sa ato usab nga mga kaigsuunan around the globe, ang yes, atong mga kaigsuunan nga ning abroad o nagpagamit po sa Ginoo o nagtabang gihapon sa mga buluhaton sa Ginoo through their financial remittances and donations. So atong ginapangumusta ang tanan, God bless you more, God will protect you. Of course, ang ato ang mga kaigsuunan diha sa like in Dubai, Pastor Dagandan Tuga, together with his wife, and of course si Kuan, si Kuya Roldan Susun sa Dubai also, og bisan pa silang Sister Iris Morales sa Taiwan, si Sister Arlene Bacchancela sa Singapore, and si of course ato ang Canada family, ang families na din hapod, bisan pa ang mga Ayas family o ang Sister Nolly Garcia Ayas o uban sa ilang pamilya o ang Ginoo kanunay mag-uban ka natong tanan. And let's enjoy the morning talk show nga daghantang makatunan mahitungod kabahin sa atong leadership day tungod yes, kay this is Friday, so let's talk about proper leadership or leadership tips nga atong mahatag usab sa tanan natong mga leader nining kamuntagon. Everybody is a leader, every person is a leader of himself, so that's why we are called church, and the church has many parts, our body has many parts, so we can able to lead, to become a good leader, especially sugod sa atong kaugalingon, then gamiton din ta sa Ginoo diha sa anahan. Amen. Okay, so atong gina pangumusta, bisan pa nga atong mga hello to our brothers and sisters in Kenya, in Africa, and of course our brothers and sisters in sa atong nag-chat na kong mga Latin world, in the Latin world, Guatemala, Church of God, Guatemala, and many parts of the world. No, ganahan kay kwaton niya kay murag kabalo-balo na ko gamay sa Espanyol. Amen. So, thank you very much. And we always welcome you here in our COG7 Philippines, The Morning Talk. Amen. Together with my co-pilot. And of course, to all the brethren in the Philippines. Yes. And siguro, kabalo kong wadto na po na itong presidente sa Davao, nga uban sa iyahang mga kagrupo, kay mubisita po na siya dito, gumikan kay isa-usab sa itong mga igsoon, yung taliwan igsoon. And dihata believe sa ito ang presidente karon nga na-extended ganigin na siya gumikan sa pandemic. Yes. And that is God's will nga siya usab mo'y kusog mulibot igsoon diha sa ato ang mga churches
nga maupod na iyang passion nga mabisita sa mga local churches, local leaders, kay para pod madasig sila. Amen. So just call him and he will be there. Amen. Okay? So congratulations to Pastor Junjun Ramos sa iyang mga very passionate nga pagka president usab diha nga maga libot-libot sa tibuok Pilipinas. Okay, and God bless you wherever you go, wherever you are, no? So uban usab sa atong mga magtikon ng mga board of trustees, na extension usab ni sila gumikan sa pandemic, and I know you are doing well as leaders, no, in the Church of God Seventh Day Philippines. O atong ginapangumusta usab ang tanan nga mga kahigalaan diri sa Tambulig, ang atong mga kaila, both sa Muanduha, sa Facebook, friends, o sa tanan pa nga mga mutual friends, atong gina-welcome dia sa The Morning Talk. Amen. Okay, so kasama ni Brother Troy. Amen. No? Okay, ang gwapo nga tao, pareha sa kagwapo sa iyang mga manok. Amen. Okay, welcome Brother Troy, shout out. Welcome to The Morning Talk. Okay, so this morning we can able to learn about leadership, and we can able to mahimo na to igsoon nga madugangan ang atong mga kaalam ingon nga mga leader. When God puts us in something as a leadership, as a leader, so God will also equip us and give us more people. Amen. Para nga atong madumalaw sa, no? So nining kabuntagon mga igsoon, atong gina welcome ang tanan, and don't hesitate to comment or ana lang mo sa mga comment section, and you are always welcome and be blessed samtang kita magahimo sa ato ang mga discussion today. Yes. Ato pong ginapangumusta ang tanan nato nga mga kingdom provider, or Amen. Gitawag nato nga mga ka-partner in ministry diri sa The Morning Talk. Of course, atong ginapangumusta ang tanan nga naga kanunay nag-monitor nato, kanunay usab nga naga avid nga mga viewers og nagapagtig paminaw, og atong ginapasalamatan ang tanan usab nga naghatag sa ilang mga donations para ang kape dili maputol. Og ang atong mga pamainit, og labaw sa tanan, ang uban po niya na ito pong i-premyo uban sa ito ang mga kuan kaning ito ang coming sa ingalan na ni fellowship karong January 8. Yes. And in faith nga ang Ginoo mag-provide niya na tanan. Amen. O side ko daghan po nga muhatag para pang pang premyo po hon, basta ma-plaster na nato ang ito ang pang post, no? O salamat usab sa ato ang welcome usab sa atong mga generous sponsors para sa fellowship center. Amen. Okay, kanunay kamo gigamit sa Ginoo, og we are very grateful nga kamo kanunay ang gipili sa Ginoo nga kanang naghatag usab og suportar diha sa ato ang fellowship center. Amen. Ato na tanan, og everybody is welcome diha sa CUG7 Fellowship Center inig opening ana, no? So ang Ginoo mahimaya kanunay. God is good all the time and he is so wonderful. We just simply have a simple prayer, but God is amazingly answered our prayer wonderfully. No? So God is great. Amen. So nining kabuntagon atong i-worship ang Ginoo mga igsoon. Pinaagi usab sa ato ang invocational song na gi-prepare sa ato ang operator. So ining kabuntagon atong ibutang atong presensya sa pagpaminaw sa ato ang invocational song. Thank you.
Okay, so madamo nga salamat sa atong gin-present diri ni Brother Janelo Migrino halin sa Iloilo. Amoy na ang ilang mga nagligad nga bago pa lang, no? Nagligad nga mga events dira sa Barangay Hall. Amo to ang ilang mga praise and worship. Hindi lang natin madungog ang ilang mga kung ano to mga lyrics man, no? Pero nasadyaan gid kami kag we are so blessed nga nakita namon ang inyong mga activities dira sa Iloilo. Mandua ko Iloilo kag nahambal sila nga malakat na pud sila dito sa mga talo ato. Okay, kag maghiwat naman sila sa mga amuna. So we will be praying that the Church of God will be become famous in your area also through the leadership of Brother John Migrino and of course sa iya mga kaupod man kag si Nang Jane, Mary Jane, no? So amuna, we are so blessed that naghulag man ang Ginoo dapita sa inyong lugar. Okay, so by this, let us bow our heads for our prayer together with our Pastor Ariel Cabarga. Hey, magandang po ta. To our most gracious and loving Father in Heaven, Almighty God, we thank you, Lord, for your great guidance. Sa kanunay, ikaw nagawban ka na mo. Imo ka manghihatagan o sa kabagong nakabuntagon, bagong ating nabuhi sa mga tabangan, O Diyos. God Almighty, we ask for your forgiveness and all our transgressions and all our trespasses and shortcomings, O Lord. And clean us, O Lord God, in all the wicked ways. O God, ikaw man naman, magagayad na mo, nintak na karon. Make us worthy, Lord God, sa mga tubangan, righteous and worthy enough to glorify your holy name. Lord, as we tackle your words, talking about the leadership O Diyos, ikaw maghahatag o guidance sa imong mga speakers in this day. Lord, nga as we tackle, Lord God, may we be able to be guided by the Holy Spirit. And also, Lord God, sa mga tigpaminaw, sa mga listeners online, watching sa ilang tagsa-tagsa ng mga panimalay, ikaw, Amahan, mag-aabli sa mga salabutan, the wisdom and understanding may able to come to us in all our ways. O Lord God Almighty, all this we pray and we trust in you, O Lord. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. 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 Okay, so, nining kabuntagon mga igsoon ko. So, you know, Sir R. Yes. Is, before tamad to sa itong mga discussions, so, tanawin sa nato, dinigin sa nai naka online, no? Okay. Where is it now? Diri sa atong live. Okay, ganin na na dito sa Brother Troy. Okay, ingon si Troy. Good morning, Pastor. Good morning po sa imo. Sister Mary Jane Silgas, good morning sa inyo, Pastor, at sa lahat ng mga Morning Talk viewers. Okay, good morning man sa inyo dira sa asa to ila Malabon, Local Church of God, Seventh-day. And Sister Literal Espiritu Pudador, ang atong ka-partner, good morning to all also. Og bisan pa sa ato og daghan pang umalabot na season nga mosulod diri sa atong comment section. So welcome to the leadership day of the Morning Talk. Mao karon ang atong pag-aisgutan nga mga mahitungod aning true leader value people. Okay, pwede ka maging leader pero hindi true if you don't value your people. Okay, but before that, what do you remember the last time we talked? Yung topic na to the last time? Sa kung yung topic at yung last time? Kwan? Asan naman doon atong file? What is our topic last time? Wakay na remember? Hinom doon mo, nakuan ko na to, na-leave. Purag na ito, Dre. Sige, tanawa sa Bible. Dali ko din sa ito. Last week. Wala. Say mo. I forgot. Sige, may inumduman na ito niya. Yes. Itungod sa atong gihisgutan last week. Tungod sa kadaghan na namo mga igsoon nga nahisgutan, napay Christian living. Yeah. So,
katong help people. How to kuan katong gitawag na to, rally people around you? Rally people around you, murag mo to. How to rally people around you, that's correct. Yeah, mula kita, how to rally people around you. Mo to kung inom duman. Dagan kami mga papil. Okay, so last week we talk about how to rally people around you. Yes. So naay mga pamaagi nga mutapok ang mga tao sa imo. Amen. Okay. Kung mutapok na ang no, it is not to rally. Previous pa to. But true leaders embrace new ideas. True leaders embrace new ideas. Alzheimer's. Nakahinomdom na ta. Amen. Okay, dapat atong na-learn nga ang usa ka tinuod nga leader is kabalo siya musabay sa mga kabaguhan. Okay. New ideas. Tama ka. So, we talk about new ideas. What do you remember about those things? Okay, so usually na nakuha na to, na-discuss na to. I remember now. Kana lang mong inuluhan na to ang kinanglay ng duma, no? We discussed last time na dapat ang leader is kabalo mo embrace yung new ideas. We need not to kuan kanang gitawag na to nga prison ourselves in one strategy only. Nga naman different people, different strategies. And also isa gyud nga challenge sa tao is how to bring the old text in a new way nga without changing the word of God. So there are new how to present the old verse, the old text in the present time. Okay, kaya nga tong present time ng God is full of siyempre, nantay gadgets, nana din, you know, anything we want is in the Google, almost in the Google. No, so, nana din, tanan, so, we, all, bisan pa sa atong church, kinahanglan mo, embrace ta niya ng mga kabaguhan, nga sa una, projector pa atong gamit, karon yes. Is TV na. No? So, muna nga, we are longing nga makakuha ta itong dako-dako gid nga TV, kaya dako, layo-layo, makita gamit siya. Yes. Pero, okay ra gihapon og kadtong gitawag na to og projector at least nga sa atong praise and worship maklaro sa mga tao and they can able to sing kay tingala bitto to aning praise and worship minugbo ra siya pero almost everybody cannot memorize the song lahi sa unang panahon nga hymnal ra pero halos memorized tanan siguro kay gigamit man gud pudahan sa pag worship every morning every after every evening. So, ma-memorize yun na ito. Pero karon na na'y kabaguhan. Yes. Mostly, we need the kaning lyrics diha sa tubangan tungod kay lahi na yun ang panahon karon. Mga new ideas, how to grow, how to build, how to kaning unsay mga construction, mga style. So, dapat ang leader is, a true leader can able to embrace it. No? Dili siya magsigig ingon ng saman ay dapat diri lang tas kinaraan dapat ang atuang kuanin ani lang gid ang sistema so dapat mo go with punta sometimes as long as dili lang siya makaguba sa pananaw sa tao kun dili usahay mo gud ang mga church na murag sobra ra kaayo ka kuan pod nga ang ilang stage ma feel na naon sa tao nainumdum ko sa akong magulang when we were visiting a church of course not a church of God no that is Sunday. Then, pag-adto na mo dito because we were invited, pag-sulod niya dito, taga Manila man siya, siya, I don't feel that this is a church. Then, nag-abang ra sila sa Gaisano. Then, pag-adto na mo dito, pag-sulod na mo, siyempre, air condition, isa ka room sa Gaisano. Pag-abot dito siya, I don't feel that this is a church. Yung kung siya din, mag-ibate, siya, I feel that this is a disco house. Kaya nga naman, kaya ang ilahang sulod dito is, siyempre, praise and worship. Dayon, mura na tinuod siya disco house. Niya, kay katong aking magulang is sa dalaga pa, mahiling ito siya disco house. Good. So, sa ilang panahon. So, siya, I feel that this is not a church. This is a disco pub. So, tungod sa mga lightings nga, grabe po manayaw. mga mahalon gayo. So, muna nga, usahay, nasubraan po ba nga, nasubraan po ang pag-embrace sa kabaguhan. Pero pag when I talk to the leaders, ingon po silang, maana, maguna, pastor, dapat ang kalibutan mo'y musuon sa
kaning atua sa church unya ang nahitabo manggood noon kay nabitin man ang church mo lang giapas na to ang kalibutan niya mo to akong gingon murag nasipyat pud kay murag tanawon sa mga tao ang church na mo ning apasa diskuhan so ingon po siya mao lagi na amo ang mga gihisgutan nga how to improve no pero impugo so far guwapo kayo kay mga guwapo ilahang like so, ay, manayaw po ba? Manayaw po din yung present worship. Dahil magtuyo po na alam. Huwag yung sigliskuhan. So, ingon po ko nga, nindot ba tanaw na light color. Pero murag, makita ni mo nga, di na nila ma-feel sa mga tao, especially kung natay. Pero kung nabisita nga mga batanon, nga ka na murag, worldly kayo, makasabay din sila na anak sa dito. Pero kung matuta sa mga matured na nga mga invite ta, so, para sa akong magulang, naingon siya nga, I don't feel that this is a church. I feel that this is a disco house. Oh, diba? Isa magulang na pastor ka nang, kaning mahitungod ang mga inana ng new way lagi. Bantayanan dyan na to, especially na dili good ma-shallow ang word of God. Dita. Oh, naingon na ba ang balangang kasulatan? I remember when I read the book of James, John, 1 John, last time, ana siya rito nga, kanang siya nga nagaingon nga naa sa Ginoo pero nagkinabuhi nga uyon sa kalibutan usa siya ka taong bakakon. Okay. Ana ba nga you say that you are from the Lord, naglakaw kada sa Ginoo but your ways is one same, yes, is same as the world. So ingon siya nga wala niya ang kamaturan. Mawala ang peculiarity. Yes, wala ang peculiarity. Mabitaw na ito, pastor, in terms sa mga inana. We are ready to embrace. Yes, we are ready to embrace. But we need to be selective. We need to be selective. We need to be selective on the ideas nga gihatag sa tuwa. Kung atong natay mga idea na, siguro ato lang ibutang nga, matod pa ni Apostle Paul sa Corinthians, orderly and properly. Yes. Di gina na ito walaon ng orderly and properly. No, so, muna nga, atong labi na diya sa salit sa atong church. So, it is not bad to embrace because true leaders embrace new ideas. Ang isang yun na, Pastor Kanabita, ang gitawag mong guna itong, and there are new problems mangod nga nagagawas. Ano ba? New problems. So, in every new problem, there must be a new solution. Ano ba? Pero, muna akong nakita, bitaw, Pastor, nga, Kanabita, once nga new problem, especially kanang gitawag na itong, short kaayo ang attention span sa mga tao karon mo tong gingon nimo gayna nga ang kanta sige balik-balik pero dili na ka-memorize. It's because of kaning gitawag na to the lack of concentration. Lack of practice. Unya isa pud ana mong good pastor kana mong good nang gitawag na to nga wala na mong good kay nato nagamit ang ato ang thinking part ba. Kanang gitawag na to the critical thinking kaning ato ang panghuna-huna. It's because Everything is being served, manggod, especially sa gadget. Everything is being served nga. Magani ang mga tao karon, they don't dili na kay ta mo memorize sa mga butang. It's because nanay mo memorize na to. The word of God, i-force lang nimo na, pero yes. Actually di ma-memorize. Muna nga sa atuang mga activities sa church fellowship dapat naagi contest sa memory verse. Pa yes, di gid na nato walaon. Kay para ma-memorize gihapon sa mga kabataan na. Yes. No? Although we embrace new ideas, pero ato gihapon to siyang ilak. Murag gipromo, gimaura gihapon ng idea, mahinumdo ko sa Itbulaga ba? Itbulaga, maayo ra gihapon, karaan nila, gamay pa ko when I was so young, nananang Itbulaga. Wala nila usba ang ilang mga songs, no, sa ABS-CBN ay mga kausaban dagan. Pero dito is maurigit gihapon. Sa hulo, sa to hulo apari sa ilang kanta gani. So wala gihapon. Pero nalay ka mga kabaguhan sa mga games pero the same gihapon ang concept. Murag na bago lang ang mga presentation. Okay? So muna ang true leader pilit ta masyak og dunay kabaguhan ng mga ideas. Yes. No? We have to embrace kung mo suggest tong atong member nga inani nana then we have to think over it. Okay, hello to our generous sponsors also. Sister Iris Morales, good morning to sa tanan, sa atong tanan ng mga anak sa Ginoo. God bless. Okay, so this morning, let's talk about true leader value people. Okay, if you are a true leader, you know how to value people. Either what kind of situation, bisan unsa ang imong situation.
So muna nga antinod nga leader, mm-hmm. no? So this morning let's talk about there are many things that we should kanang bantayan nato para mahimo tag true leader. Even us, yes. di ba? We are trying hard para ato po ni mahimo. That's why I am so blessed about this morning talk. Ay na-review na to ang atong about sa mga leadership subject. today is about true leader value people. Okay, dili kay katurang kwartahan may value. Or dili value na to antaran mga exam. Okay, let's go. We should remember that every person has a value. Pila may value ni mo? Pila may value niya? Pila may value? No? Moingon kayo itag value ig soon. It doesn't matter how much the money is. Let us say, 100 peso bill. Pila may value ana para ni mo? Siyempre, og tagaan ni mo nag-value, kung giyon sa ni mo na pag-acquire, giyon sa ni mo na pagkuha, muna'y valuable kayo na siya. Unsa siya ka-importante. No? Unsa siya ka-importante. Usay, ang bata, tagaan ni mo 5 pesos, that's why maunay akong training sa akong mga anak sa una, ayaw tanawa ang amount sa money. Tanawa ang value sa money. Yes. Nga kana, gihatag sa imong ginikanan, nga pinatuluan na og singot. Okay, pinatuluan og singot. Dapat you spend it wisely. Managingon, Pastor Banga. When you carry your own bucket of water, you will learn the value of every drop. Magyot. Kung ikaw ang nangalos. Kung ikaw ang nangalos sa imong kagalingon nga baldi sa tubig, mabalaan nimo unsa ka bililhon ang kada tulo. Kada tulo. Muna nga masuko ang ginikanan, yes. kung imong usik-usikan, Mabitin. Ang iyang kwarta. Badanta, hatagan ka 10 pesos, gihurot rin nimo dito sa computer. Reasonable kayo ang parent na kanang kuan kanang masuko siya nganong wa gyud ka mo palit bisag isa ka biskwit lang kay gihurot ra nimo dito sa imong hulog-hulog sa piso net. So masuko ang ginikanan ni Zone. Why? Because the parents are locking the value. Whereas ikaw, what is 10 pesos? Mayroon na 10 pesos. Anak raman din. Ang bata, ang iyan tanaw sa amount. Yes. Whereas ang ginikanan sa value, giunsa to nila pagkuha ang 10 pesos. Muna nga, sooner, they will become also a parent, so maka-understand na sila. No? So, every person has a value. Bisan pa, babae, lalaki, bata, batan-o, nana sila'y value, igsoon. Imong helper sa balay, nanay value. Parisan sa dog na to, chicken, di ba nanay value sa atong atubangan? So, everybody has a value, especially the people around you. It is important for a leader to recognize the value of a single person. Na may mga leader nga conceited, gusto sila nga sila mo i-value. Gusto sila nga sila mo atimanon sa member. Ang member may mag... Sige nga lang, pasinsyahe lang to pastor, ha? Kay ina ni pastor. Murag ang karniro na mo ay nag-alaga sa... Magbalantay. Samtang magbalantay po, magpapress you po bayo. Iksoon, he is not a good leader. Okay, he is not a true leader. A true leader should value the people. No? Hataga niya og value ang every single person. Pero dili po na ito malikayan na usahay manggod kung naapoy mga tao nga na sobraan po na ito og hatag og value, murag ning abuse. No? Ning abuse. So niya, lahi na po ng... kuan na, manginahanglan na po tag disciplinary action na, no? Kaya natural gid sa tao nga mo ispuwal bungod. Huwag tagaan ni mong sobrang value. Mo po na nga, pero it is not bad to value people because we are leader, no? So, the same as we have to value ourselves. Muna nga, how to love somebody, first is to love yourself. The greatest love of all is to love yourself. Kaya it is easy for you to value or to love others if you know how to love yourself. Okay, so when you recognize people and know the real value, you will become a great leader. Diba? Kung kabalo ka igsuon mo value og usa ka, okay, magbigin man guna sa imuhang sakop sa panimalay. Sakop sa imong ice cream man. If you know how to value them, bisan pang nagsuhol ka na nila igsuon. So kung kabalo ka sa value sa usa ka tawo nga nakatabang nimo, muna nga sa ako ang negosyo sa una, magsige ra gyud ko ingon sa akong wife nga you have to value these people kay bisan inani ni sila kasalawayon, but they are making money for us. Di ba?
kay ana man negosyo, they are making money for us. Bisan sa lawayon na sila, usahay ang tao magod mag-focus lang sa pagkasalawayon, wala nag-focus sa unsay nabuhat ang mga tawhana sa ilahang pamuyo or sa ilahang business. That's why kaning business magod nagkinahanglan gyud na siya og leadership. And that is the best training nga kung nakay negosyo igsoon, that is the best training that you will exercise leadership over your business. So actually a family itself, ingon ang 1 Timothy 3:5, unsaon niyo pagdumala sa iglesia sa Dios, kung di ka kabalo mo dumala sa imong panimalay. So that's why our management, home management, is leadership na nadaan. So you have to value the people around your home. Sahay, dali lang ka ita mo ingog palayaso ng mga tawhana. Pero lisod biya kayo i-hire og asa na punta mangita yaya. Ngayon, ah, paglunganon man kayo na ato ng palayasan, out. Muragana, wala na yung consideration diritso, wala na yung chance, out. So, igsoon, lisod kayo i-hire og balik kay mag-adjust na punta. So, i-value sa nato, unsay lang nahimo sa atong kinabuhi. Natural nga, nobody is perfect, di ba? Nobody is perfect. Dili nila makup up tanan ang gusto nato. Kung atong balihan ang sitwasyon, sila ang amo, basig di po nato makup up ang tanan nga gusto nila. Kung sila ang atong amo, di ba? So, dapat naagi chances na po'y consideration sometimes. Because nobody is perfect. So, diha sa ato ang panimalayig zone, that is the first place na makarecognize ka how to value the people, how to value bisan pa gani sa imong mga pets. Oh, diha man guna mag-training nga. Naipanulti yun nga. If you train your child to love your pets, so kana nga klase nga tao, kana nga bata, mudako na siya, kabalo na siya mo love sa people around him. Katong na ay mga living things, katong mga buhi nga nagpalibot sa iya, even plants, chicken, dogs, tanan, mga friends, kabalo na siya mo value, basta ang imong anak, imong gitrain to love the pets while they are young. Yes. No? Kay mao mang ginay ikinahanglan, psychologically gina nga pagka study zone. So, valuable people are sometimes not recognized because they are unassuming. Okay, yung sabi ni Saya ito? Ito ba yung unassuming? Okay, unassuming. Dili ba, bali, kwan magod ka sa gara, prank ka ni sila. Kung unsay mo makita sa ilang heart, anak kita sila ba? Di sila magpa-assume, di sila magpa-alaana nga magpatulan siya. Kung dili, kung unsay mo nakita nila is, anak kita sila. No, so, valuable, pero valuable na sila. Pag mo-prank ka na sila, nga dili na mausulti, gina sila. Unsay na ilang istorya ba? Unsay ilang nilihukan kung mauna na sila, di na sila magpakuan. No? So, muna, mga igsoon ko sa ganoon, valuable people are sometimes not recognized because they are unassuming. No? So, dili ingon nagpa-pretend lang. No? Kung dili, inana gina sila. No? So, God open pareha na tong kwan ba? Gabi eh, siyempre murag disturbing. Okay, annoying. Pero ang gibutang lang sa una-una nato aron dili ta ma suko sa ato abakang mga nakadisturbo nato while natulog ta. Kana lagi yung musul, muingon lagi ko sa kong kogalingon na alain-lain mo yung ignorante ang tao. Bisan ako na, po siguro ko'y time nga ma-ignorante ko ang butang. So muna nga na mawala dahil kaso makautong ka because of that. So God often sends this valuable people into our lives in a disguise. Muna may dag blessing in disguise. Musugot kang sa dilig zone, I experienced that in my whole life na daghan kayong mga tao come and go lang sa akong panimalay, di ba? Maingon ka nga, my home, my house is like a rehabilitation center. Kung kinsa pa itong ipadala diri sa Ginoo, mao pa itong mga badlunganon sa ilaha. At itong mga di na ma-train sa ilaha, kay musukol na ginikanon, mo po'y nangabot diri sa balay o magpa-train diya sa church. Ang uban, they are broken families. So, paabot diri, among ipa-feel nila as we are one family. No, so muna nga usahay di ni mamalikayan na magselosanay nila kay kuan because it's hard for a leader, hard kay biya na sa usa ka leader nga unsaon pag value ang tanan
Kaya usay og ma-overvalue nimo ni isa toy magsilos ni isa. Especially diya sa atong panimalay. So, pero mutsugot kag sa dili igsoon, gipadala na sa Ginoo nimo. Di ba kinsa may nag-expect nimo nga naa kay tawo sa imong makamay ice cream karon? Which is loyal to you? Amen. Which is like your barkada nga wa man kakailaan na sukad. Di ba? Amen. So, gipadala na sa Ginoo nimo para ma-exercise ang imong leadership. And always kaninga klase mga tao, they are always kanang people lives in a disguise. Mm. Patuo lang, hinumdum ko ni hello to shout out to Kuya Jason Lidres. Pag-abot ni Kuya Jason Lidres diri, kinauboy lang ta, di ba? Mm. Kinauboy. Dayon hangtod nabot sa mga 1 year, 6 months. Then the following month ni adto ta sa ilaha. Tingala ta dito sa ila, gwapo mo dahi kaig balay. Mm. Unya, pagkahuman, nindot mo dahi kaig balay sa ila dito iyang tulganan. Mm. Pasti naman na sila sa subdivision. Yung pagkabot diri, kumon na tanaw na, ligid lang niya, daghang pagkiglamok. Mm. Ay ila sa mga disciple quarter. So, buto, ingon, kumon ko magsulting ay inana. Siya, muna nga, they are just in disguise ba? Na inana lang sila, inana sila. Muna nga, igsoon ko din sa Ginoo, always remember that people nga gipadala sa Ginoo nga anak kanimo, sometimes they are just people lives in a disguise. Yes. Okay. Most people will only realize the value of anything or person when they are gone. Yes. O sahay, di nimo ma-value ang imong uyab kay siya pa mura nag-abuse ka kay mas palangga kay kasi imong uyab. Mm. Pero sa dihang magbulag na mo, diha pa nimo ma-realize igsoon nga I need him, I need her. Mm. Ngano man kay siya di ay ang makasabot na ko tanan. Dili di ining bag-o na kong uyab. Sa ina bitay yung mga lalaki nga sobra kayo ka abusador kay love kay sila sa babae. So nagsige pud sila panguyab sa uban. Mm. Sige panguyab sa uban. Ang resulta sa dihang anang kanta bitaw, oh, it's sad to belong to someone else when it's sad to belong to someone else when the right one comes along. So, pag na corner ka dito in one part, unya, usapan ni mo ma-realize nga katuday yung previous ni mo nga uyab, mauna da ito siya. Wa lang ni mo hatagi o value. Bisan sa mga butang. Sahay, na kay Rilo, imo na nang ilabay-labay, na kay, let us say, Antipara, okay lang. Imo ang mga cellphone, ilabay-labay lang. Hmm. May lang sa bago pa. Pero pag wala na imong cellphone, diha nimo ma-realize igsoon nga grabe day ka valuable kay naa dito tanan imong number, imong contact na dito tanan. Pero sa panahon nga kuan labi na mga bata noon, sahay tambilin ng deskelet sa kalsada kay nag TikTok na bilin sa kalsada nawala. So usa pa dayon magmahay-mahay na dayon. Sahay sakay og nagsakay og rural niya pagkahuman nagdula-dula dito unsa ba to email ba to nakatulog, gikawat baka dito sa tapad, pagka naog, usapan na yung mabalyong, pwede mo na ito, asa naman to, di ba? Yes. So, inanaragin na egzawan. Most people, bisan kinsa na to, mostly, mabalyo lang niya ang usa ka tao kung wala na siya diha. Okay? Kung dili, usay, mabalyo na ni mong, bisan badlungan nun to imong helper, kay bataot pa, pero ma-value ni mo kung wala na siya kay kahit papaano na adyo kay masampit na kay kauban sa balay. Mm. Na kay masampit every time nga dili na ikaw mo imukuan ba pangabo dito pagluto sa di ba, so naragi kay masampit. Whereas kung imo to siyang palayason diretso without consideration, so ang mahitabo usap imuhan na dayon tanan ang trabaho. Mm. O inana po nang magtiayon usahay ma-value lang nila ilang bana kung wala na diha, kung tuwa na sa feeling sa iba. Kuma na gipalayas. Okay. Pero mag-away pa gani, may ngunay, layas! Na dahil asawa, layas din, layas! Pero wala na diha, ma-value na dahil pastilan, gua, ma-recognize na dahil ni mong unsang mga maayong butang na dihin mo sa mong bana. And vice versa. Of course, ang bana, ang pusador po gayo pa ng litan, ang asawa daw-daw ugulan, yung layas ang asawa. Ang resulta, usap pa din niya ma-value. Muna, mo apas-apas din ang bana, mga edeg, sorry. Ano mga sorry kay na value niya nga bililon mo na gato ako asawa nga ano ako naman itong singkasingkahan mo na igsoon. Always remember leadership begins at home. Amen. Okay, so let's go to the three people whose value was revealed in the Bible.
Oh, kinsa man ning mga dagkong mga tao nga gihatagag value diha sa Bible. In Ruth chapter 4 verse 15, atong andamon, hello to Ryan Vindiola of Zamboanga City. Welcome to the morning talk, and of course, Sister Sarah Migrino. Welcome also to the morning talk. Okay, so atong paminawon na ay gihisgutan ang Biblia mahitungod sa mga value sa tao nga gi-reveal diha sa Bible. Ruth 4 verse tapat sa 15. Pages, no? Okay. Asa naman to? Para maghukom. Naghukom din Ruth. Unsa naman eh? Okay, sunod sa maghukom, Judges. Tara dai. Ruth chapter. Di pa ni mo friend ang imo ang personal Bible. Ang sa Ruth ay very very rare sa Ruth. Okay, Ruth 4 verse 15. Okay, Ruth 4 verse 15. Nagingon din hi, og alang kanimo siya mahimong magbabag-o sa kinabuhi og magliligon kanimo sa imong pagkatigulang. Mm. Kay gipanganak sa imong binalay nga nahagugma kanimo. Ang labi pang maayo kanimo kaysa sa pito ka mga anak nga lalaki. Si Ruth was revealed in the Bible as was worth more than 7 sons. Kibir ka? Labaw pa na siya sa pito nimo ka mga anak. So inana ang value ni Ruth. Nya kato si Ruth, di ba umaga datong Naomi? Yes. Unya ingon ang Ginoo, kana siya mas labaw pa na siya sa pito. Nagi mga time nga there are times nga ang mga anak, labi nang magsakit ang mga ginikanan, baliwalaon lang na nila. Pero nagiha po ihatag ang Ginoo nga more than their sons and daughters nga may muatiman nila igsoon. So I experienced that lately na ako'y nakita nga tigulang igsoon nga murag gibaliwala lang sa iyang mga anak, pero ningdangop siya dito sa iyang pag-umangkon, ang pag-umangkon mo ni atiman. No? Ang mga anak, baliwala lang siya. So, nagi mga inana. So, the same as Ruth. Si Ruth Igzoon is binalay raman ni siya ni Kuan, ni Naomi. Pero, ayon ang Ginoo, she was worth more than 7 sons. Grabe, mas grabe pa siya kaluyal kaysa mga anak. Di ba? Nga pito ka buo. So, si Elkanah, mauni siya ang bana ni Hana. No? So, 1 Samuel 1 verse 8. Nagsulti dito, what is his value also according to the Bible? Og si Elkanah nga iyang bana miingon kaniya, Ana, nganong naghilak ikaw? Og nganong wala ka kumaon? Og nganong nga ang imong kasing-kasing masulubon? Dili ba ako labi pang maayo alang kanimo kaysa sa napulo ka mga anak nga lalaki? Mogi na ilahang kanang sukdanan sa ilahang value sa unang panahon. Yes. Okay. Isa, dili ba akong mas labaw pa man ko sa pulo ka mga anak? Ngayon, sige maghilak dahil kani mga siya na walay anak. Walay anak. So, gulo kay siya kaya di siya makahatag o kadungganan ni Elkanah. So, ang naitabo, ingon siya, ngayon, sige makabilib lang mo sa pagkakiring ni Elkanah during that time. Na love good niya si Ana. Yes. Si ano hilak-hilak mga dia, di ba mas labaw pa ko sa pulo ka mga anak? Pariyara na sa pagsulti ningon nga, don't worry about nga wala tay anak. Ako may value. A value kay mas labaw pa ko sa pulo ka mga anak. So, the Bible reveals that Elkanah was worth more than 10 sons. More than ba yun? No? Atong isa, more than 7 sons. Karon more than 10 sons. Favorite number sa Ginoo na tanan. Okay, 2 Samuel 18 verse 3. Now, David was also revealed as more than 10,000 ordinary Israelites. So, atong basahon. 2 Samuel 18 verse 3. Apan ang katawhan mingon, dili ba dili kam mag-adto kaysa diha nga kami mga lagyo? Dili sila magatagad kanamo ni magtagad sila kanamo bisan katunga kanamo ang mga matay. Apan ikaw may bili sa 10,000 kanamo busa karon maayo pa nga magandam ka sa pagtabang kanamo sa gawas sa syudad. Okay, let me ask you, ngano ka tong nakaingon mo mga tao? Nga, David was more valuable than 10,000 ordinary Israelites. Okay, kuan mo siya kanang he's a great fighter and then kuan gin gitawag na to nga kanang hiya sa leadership of a real king.
Okay. So gifted. Yes. So kumbaga skillful usahay bitaw diya sa church. Atong makita ang imbis na yung mga tao nga skillful, na yung mga tao nga murag gamit kaayo diha sa ministry, murag gusto nila i-reject sa uban kay murag feeling nila murag kwan threat sa ilahang leadership. Di ba? Threat sa ilang leadership. Pero a true leadership, dili na mag-mind ana igsoon kung unsa na siya. Pares nimo. Di ba? Gamit na kay ka wherever you are called. Di ba? Kung baga, for hire. Di ba? For hire. So that is, ang mentor ana is dapat malipay yun. But naiuban nga kauban sometimes within the organization, bisan sa Pilipinas. No? Nainakita na to nga mga senador nga gamit kaayo. They are full of wisdom, dayon full of heart, naargyud sa Filipino people. Pero mo nagmauna no iisyuhan dakdakan ug daghan kay mga isyu para mawala siya sa leadership sa Pilipinas. Mm-hmm. And that is wrong. Dapat siyang tatuyatagan na to value. Tanawa tong mga tao nga nakita nila si David. Nakita nila si David, di ba? Ingon siya sa dahil lang may kay mas bililhon pa man ka more than 10,000. So nakita nila ang angayan nga si David maoy mag-leadership, maoy mas valuable kanila. Usay mga igsoon diha sa ato ang kinabuhi, do not always look people as your threat. Yes. Pareha sa mga artista, sa artista pa mi sa una. Mm-hmm. ayaw ka wala ka ng mga naibag-owning abot nga mga artista. Kay more than talented pa sila, singer sila, dancer sila, etc. New talents. Oh, new talent sila. Ay, kabala ka. Yeah. You build your own talent pa rin. Ang ano man ang minglahutay man ang mga hangtod karon kay Ilado gyapon, mga Richard Gomez, mga Sharon Cunita, mga, ala, di ba? Ano man na sila, kuan man, kay kabalo sila mo value mga tao. Amen. Dayon, dili sila, ang katunoon nga mga bago, ilan ang ilang i-mentor. Yes, no? So, muna nga, nindutig zone. So, in the Bible, David was worth more than 10,000 ordinary Israelites. Kung nakita na to diha sa ato church ng murag, na ay gitawag na to rising, is it po na? Nga, rising sun? Rising sun. bago mga believers nga magamit siya diha sa tanan, so ato na siyang i-develop zone. Dili na to, ingnon, ayaw iing na tong ubang mga batanon nga, uy, kanaob. Sige ra kag appreciate sa isa, samtang sila wani mo lift up. So imo silang i-lift up tanan. Okay? Because every person has value. Yes. Okay. So people are attracted to places where they are valued. Tinud na ang mga tao kung kinsa tong naa kay value, diha ka na attract, diha ka ganahan magstay. Oh. So during the time nga katong when I was in, di ba ikaw? Nakaagipog ka na, butang ta, matingala ta sa atong usa ka igsoon nga maestro. Ano di makamubalhin diri sa National High School nga kuan man, ganang bukid man ka ito yung mga na-assignan. Ingon po siya na kukuan mang good call, ganang ang mga tao mang good dito na love na nako, then love po ko nila. So, mag-antos yun siya dito kataas ato, kalayo ato, hangto, dito na siya nagtukod og balay, dito siya nakaasawa. So, ingon ko siya, because you are talented, you are gamit kay ka diha sa National High School. Pero siya, no. Then, niana pag yun siya one time nga, basta naa dito ang akong principal. Di lang natin mention na pirido. Una dito ang akong principal, dito regyo ko. Niya karon wala na dito yung principal, pero tuwag yapon siya dito. O ingon din siya, kung ano man, because the people valued me and I valued them. So naka-build up nag relationship through values, no? So igsoon ko diya sa Ginoo, inana po ta igsoon, kung kinsa tong gihatagan kag importansya, gihatagan kag value, di ba dito ka ganahan? Pareha sa imuha, ngano mo adto kag Davao? Because nakita nimo, pila nimo kapag stay dito 1 year? Yes, nakita nimo nga gi-value ka sa mga tao dito sa District 8 and 9. Congratulations, good morning through District 8 and 9. Amen? So, gi-value ka sa Davao. That's why you like to go there over, di ba? So, muna nga, people are attracted to places where they are valued. Kung di ka welcome anong balaya, di ba? Di ka ganahan? Amen. Oh. So, kung yamiran ra ka, mo adto ka sa balay, good morning! Pag gaman, umata, mutanaw lang ni mo.
labyan-labyan lang ka, di ba di ka ganahan? The same as true with kung makikistorya ka igsoon, diha sa imong amigo, unya ang mata nagliraw-liraw na. Nya, sige kag istorya niya ba? Di ka ganahan makikistorya na imong amigo? Para ra na nang ikaw excited ka makikistorya, misa sige kag cellphone-cellphone na lakaw ka. Tinon. Kay kanang wala man kay value niya, maingon dayon nga mura man ta ning nagistorya og hangin. No? Kay sige, istorya lang diha. Inigana ni mo. Pag anak ni mo balik, wala na diha imong friend. Kay wa ni mo hatagig value ang iyang istorya. Yes. So, muna mga igsoon ko diha sa Ginoo nga bantayan kay na do na because people are attracted to places where they are valued. Kung may makikistorya nato, dapat tutukan nato sila. Especially, para makita nila nga valuable sila para nato. Isa mong gudpod na pastor ka ng valuable people are searching for valuable things and valuable people. Wisdom. Oh, yes. Nya. But just like I remember ito sa una nga when I got and when I go to that place na nakita na ko nga I can't give any value and I can't receive any value I go you can receive you cannot di ko makareceive ba tanta mo na unta ko diha kay para na ako'y makatunan or na baka ko'y ma-share nila para na sila'y makatunan nakita na ko nga sila tanan gadula sila tanan ng email nagdula na sa tanan ng cellphone nag overtime sila og bilara ng gabi pagkabuntag tulog sila tanan ay go ano man king ano man kayon ko there's no value in this place okay so manang why should I stay here why should I stay here the same as in the church yes if you don't know how to welcome people okay if you don't know how to welcome people if you don't know how to treat you don't know how to accommodate people then the people will leave mga gani ano man pastor nga nindot sa himo ng tao i-value lang nila tong ilahang murag ilahang ka ka-level. Yeah. No, ibutan ta kung socialite sila, gusto sila mo welcome atong mga socialite, di sila ganan atong mga ignorantiyon. Pero as a true leader, dapat i-welcome na niya tanan. No, kabalo siya mo treat anang mga rich, kabalo po siya mo treat sa mga middle o sa mga poor. No? Mabitaw. Sa kay aron mo, kuan di siya parehas ni Jesus Christ, kabalo siya mo treat sa tanan. Okay. So, many organization undervalue the people they have. Okay, hello to Brother Rene Ross Banico Tolba. Welcome to the morning talk of the Church of God Seventh Day. Hello, Pastor Espirigen Selkas. Welcome also from Tarlac. Okay, matod pa niya, morning pastor sa tanang mga kaigsuunan diha sa Tambuig. Okay, og sa tibuok kalibutan. Organization undervalue the people they have. Kasagara, labi na kung dako na kay nga crowd, murag di na kayo nila matagag value ang mga gitawag na to small people. Kanang small people, great and small man na. Kanang small, kanang mga poor. Samtang ang ilang gusto katurag yung mga great. So, dili na siya maayos. Isin bitaw po kay Pastor, no? It's a great challenge sa leader nga inana nga work ba, giving value to everyone. But, nambay ba panulti yun, you cannot please everyone. How can we give value? But you have to do it nga dili walay plastika nay. So, di ba nagtakol na ta diri how to entertain people nga. Yes. Siyempre kung ang imong kaistorya nga og nurse, so let's talk about mga injection, mga unsa pa na diha. Kung ang imong kaistorya is farmer, so let's talk about aning mga farming. So kung unsay iyang ayok, do not talk about yourself. Talk about him, unsay iyang gikabisihan kay interested magud ang tao. Mas murag ganahan kay siya mo share sa ato ay igsoon kung kabalo ta mo sabay diha sa ilahang mga panginabuhi ilang gihimo kada adlaw so ma-entertain sila na no so muna nga ingon diha igsoon nga people are attracted to play many organization undervalue the people they have sometimes og dako na kay mo sige na lang sila pangita og bag-o okay kana sa evangelism ba sige sila pangita og bag-o nga mga mabaptize. Pero actually, pag-abot na sa sulod, biyaan na nila, undervalue na nila. So, dili unta dapat, anak. Dapat, sometimes, ang problema sa church ngayon, dili mo grow, is tungod naman diya sa sulod. Dapat, ang women should know how to entertain women. Ang youth should know how to entertain youth. Dapat, ato na silang tudluan. No? Pwede man na ma-entertain sa pastor tanan. Kundili, i-value na to sila pinaagi sa by groups. Okay. Many organization ma-undervalue ang mga tao gumikan kay siguro na imo istorya nimo dili nimo kwan ma
unsa ni? Matagad dayon. Sa hipod, diha pod unta sa church. Ato pong i-seminar kanunay nila, kanang dugay na diha sa church ba? Di na pod magbusigig pa-entertain. Kana pod problema. Oh, problema pod usahay sa church kay dugay na kay kanang alagad sa church na ingabot nang kag 10 years pangalagad. Bata lang gihapon sa pagtuo. That is also the problem of Apostle Paul during his time. Bata paghihapon sa pagto, gusto paghihapon ma-entertain, gusto labi na nung palakasay system. So, dili maayoy. So, ganahan sila ba? Ang problema, ana, Pastor, kaya ganang itawag na they want to be, they want, nga, kanunay sila mo feel valued, they want to be valued always. Rather than being unta, nga sila nang tamo'y value. Sila nang mahatag og value. So, diba, yung si Apostle Paul, labi na sa mga Corinthians, mga church, matutan niya. Nga naman mo, nga nagsige ra manggihapon mo kaon o milk, nga dapat unta, solid foods na ang inyong kanon, pero hangtod karon, diba, ingon siya, dapat teachers na unta mo, dili na unta mo mga baby Christian. Okay, matod pa niya Apostle Paul during his time. So, napoy problema na usahay. Kay ang uban nga tao, wala sila mag-go into perfection. Yes. Nga, going into maturity ba? Wala man sila mag-go into maturity. Kay gusto lang magpa-entertain permanente. Pero sa rule na to as leaders, ato silang gi-entertain tanan. Pero dapat tuluan po nato sila ko how to go mature. Sila na po ma-entertain sa mga newcomers. Mo naging nga lagi, Pastor, kung sa eskwilahan pa, kada mo gong mga bata mong god dili pa kabaro mo ni kanang lato murag atong sa pupuhon especially ada na naman tay mga gitawag na to kana mga kumbaga sa church pa mga deacons ano ba nga which is the kanang the helpmate sa pastor or sa leaders and isa mong god ana unta gyud kada bitong kumbaga sa eskwelahan pa panahon nga kining bata bright na siya able to stand on himself capable na of kanang doing the things nga murag advance sa uban. Muna ito gitawag pa sa uban og little teacher. Oh yeah. Oh little teacher oh. Nga matabang siya na. Siya na pod may okay, yes. ang kuan, ang teacher is yes. Siya na lay mag-assign okay katong mga di kabalo mo basa ikaw mo imong tudlo ato little teacher to sir. Tagaan pod sila award imong yes. Abot sa closing, no? So inana pod ta sa church. Dapat unta ang uban sila na pod may mo handle atong mga newcomers. Dili kay na pay gi-handle diri si pastor na na pod itong isa na palud-luod itong isa. Munay kapoy basta na iluuran diya sa church. So kinahanglan po na siya another mahitungod na tala sa mga disciplinary action na po doon niya po. Yes. Okay. Every person who feels undervalued will moved away. Especially sa atong mga bisita. Dapat ang mga bisita, imo na i-orient asa ang kasilyas, imo na taparan. Dili kay pagbutang ni mo diya sa bisita, biya-biyaan ni mo dito, busy kay kasyara lang isa dito. May ko lang bisita, igsoon na, dili na kung balik ani nga church eh. What kind of church is this? Nga nga naman nga, bisa pag ang Amerikano mo, anis Pilipinas, niya, biyaan ng Duterte. Niya, na, taga United Nations to, yung bisita dire. Niya, dili na to, i-entertain ng Mayo. So, may nga siya, muli na lang kung dito sa Amerika. Sayang akong dalang mga project para sa Pilipinas. Yes. No? So, muna nga, kinanglan mga igsoon ko dito sa Ginoo. Now we should know na we have to value people. Do not undervalue people. Kay when people is undervalued, will move away. Kasagara bitaw po sa mga wala diha sa church, puwera lang sa mga bago. Kasagara sa mga mawala diha sa church, kana mang mga karaan nga luran. Kana bitang wala ni mo ma-entertain kay busy ka sa mga bago. Niya, wala na bitaw po ma-entertain sa uban po ng mga ligon. So, ang resulta, tingala ka, daghana ka isang bikil, daghana ng alibay, mga inana. So, atuon pag ina sa pastor, atuon pag ina dito sa either women's, i-invite o balik, pero padili-dili na gina sila. Ano man? Yes. Luran ba? Luran. Kanang gitawag mo na to, Pastor, nga being undervalued. Na isa, daghan dyan kayo ng point na, anong gitawag na to ba, nga marag, ma-feel niya nga, he's not welcome. Ano ba? I remember when I visit the church. He's not entertained. Oh. Yes. I remember when I visit the church. Sa una, pagkauman niya, ato ko dito, wala igor aning limano ka dito. Pagkauman, wala ni pansin ako. Until nga naman ang simba. Gusto, dito ko muli. Gusto, dito ko muli. Then, may galik eh, pag-abot na dito sa ulahe, kanang wala na yun, kanang give up na ko ba? Nag-give up na ko nga, okay, I'm undervalued in this place. Wala man ito nagpa-value, pero kanang itong, wala ka kitagang. Mapil mangguna na ito, mapil mangguna ni mo. Wala ka kitagang importansya niya, mo ito nga, ano ko, muli na dito ko.
nya pag sa diyang muli na gidud ako planning to go home na may ganit gikuha ko atong isa eh gusto na makadira ko na nya lisod kay mo na gingon lagi ba nga kanang being frustrated lagi daw is kanang lisod kaayo daw bakwion ang tawag yun nga na kanang nahiubos na ba mo na nga katong may ganit kay ako ato happy to yung kong murag nahulog na sa kay ubos may ganit kay yung bisita ka ato oh bisita ko in that yes, marag sister church lang nato ba? Dili-dili, but another sister church. So, makita yun ako nga, dapat yun ay, we need to value people and we need to give them value. Kay pares itong niya ito ka sa kasal. Yes. Pag-abot ito sa kasal, siyempre busy ang tanang tao, magkakonsider ta. Pero pag-abot na sa time nga murag, di na lang ka, ikaw na lang mo'y mangitag lugar ba? Kay mura magkanang wala na ka ma-entertain, di siyempre may ingkag, okay, adi na ko mabalik diri. Sahay, sometimes, we visit other districts, for example. Pag-abot nimo sa lain district, mura kag unwelcome. Pero ang leaders, makabaluman siya mo, adjust. Okay. So, moingon lang ang leader, sige lang, kay kamo may maadto sa mga grabe, may mo entertain sa inyo. So, sahay, dapat ko'y usahay, barrier. Dili na ko siya ka-church. Dili na ko siya ka-district. So, murag nahimo na noog wall. So, muna nga, dapat dili ingon ana, igsaon. Malipay ta, na Church of God tatanan. Amen. Dahala pag unsa ka nga district na bilong dapat welcome nimo ang tanan nga church. Amen. Na muna nga sometimes ang mga tao nindot ang epekto kung ang mga tao gani gi-value nimo kay moana man na sila, di ba? Mostly pag mo sulti, okay, what can you kani bitong natay mga bisita every Sabbath day, di ba? Atong i-welcome. Then mo ingon, okay, unsay what do you feel nga naa ka diri karon? Moana man gyud sila kasagara. Na-feel gyud na ko karon nga bisag bag-urat ang nagkaila pero na-feel na ko nga close na kaita tanan diri sa church. Amen. Close kaita diri tanan. Nakumplito ang akong simba. Di ba nindot ang epekto? Kay gi-value nimo ang tanang tao. Na dili lang i-value ko to, propor ato paglamanuhay. Nga, nalipay kog dako kay pagkahuman na to. Pagka-biyaan na lang nimo niya. Wabiya siyang kabalog, asa tong CR. Ala. Siya nalang nagbuhi-buhi siyang kaugalingon. So, muna nga, kinanglan ko no, i-value na to ang atong mga tao. Huwag ato po nang itudlo sa atong mga batanon. Nga, every time na sila bisita, di nila basta-basta biya-biyaan. Kundi ilang i-entertain. Okay? Total, ang ilang mga ka-church nga karana, pwede naman na biyaan. Okay? Kay naman sila bisita. Okay? So, where are we now? Nata diri sa, okay. Every person who feels undervalued. Okay, number two. When you respect, welcome. When you what you respect, welcome towards you. Siyempre, give and you will receive. Kung girespeto nimo ng imong bisita, mo respeto po siya nimo. Mo-dool po siya nimo. Mas ma-attract siya nimo kay imo siyang girespeto. Kaya bito makakita ka ng mga nangguna. No, mga nanay nga nangguna, imo nang entertainon og maayo sila, ganahan kay sila nimo tagas kag kamote. Iniguli. So, inom do pa to lang house to house mo pag uli una nay durian. Na in sa to marang. Na pagi 40 pesos, kung ano nang dawat mo kurta. Di ba kasaban ta mo ato? Nga ingon ra ba Biblia nga dili mo dawat og kurta kay nang mensahe. Yan ingon man to tigulang nga kamo na lay pang snack. Di ba so, sato pa maayo mo entertain og mga tigulang. Kay nganong nakadala mo inana kung ato inyo nadala mo toy value nga inyo pong gihatag sa ila. Yes. So buti pa sabot, what you respect will come towards you. What you attack will run away from you. Kinsa to imong pasakitan permanente pagkita ninyo sapon ninyo balay ay maot ni kanyo balay kinalaganahan nimo sunod. Yes. Sab, may muhang gisinina eh. Ultimo, wakay gisulti igsoon. Pero pag tanaw pa lang nimo sa imong ka-church, tanaw nyo, head to foot na. Ana. Dayon sabay nga, makikistorya. Pero katong imong gitanaw nga head to foot, lain na to iyang pamati. So wala na nimo tagaig value ang iyang gisuot. Bisag ukay-ukay to siya, pero pinaka-the-best to parang niya. So dili, muna, pasalamat na sa Church of God nga wala gi mag-ana undervalue mo. I-head to foot ka. Pero sa ubang church na, I observed that. Especially when I was high school. So, makita na ito nga. Pagtanaw na ito. Wala man ni himasa. So, mura na dahil mawala ang ato ang pag-entertain niya. Pero murag disinti kayo, guwapo kayo, guwapa kayo. Mubita na usahay sa mga love-love sa mga bata noong daghang mailad. Kay, na yung mga guwapa kayo,
niya matingala kang ano di man magpasabay mo uli sa ilang balay. Sa dihang sundan day ni mo, kayang ilang balay, nada istunga-tunga sa kanang dagat. Unya kawayan rang haligi nga nanana butang dai sa squatters area pero tuwa dito sa college amurag mga kinsang mga datoy ana pa kay mo kaulong atong mga so kagi ko ala sa bilay was college kwa pa kayo attractive kay tulo ka buko sila pastilan nganong di gyud mo sugod og sabayan pag sunod na mo igsoon tuwa am dai lang balay dito sa mga kabadyawan ba so muna nga makaingon ta daga mailad tungod sa kagwapa. Pero, beauty is deceitful. Beauty is deceitful. No? So, di po noon tanan. Okay. So, people are the most valuable thing a leader has. Nga naman. Why? People are the most valuable thing a leader has. Yes. Nga naman. It's because, kwan, kanang, they are the ones who's kwan, kanang, ano maguna pas, I remember, the ship doesn't exist for the shepherd. But the shepherd exists for the sheep. Sa to pa, so, naay magbalantay gumikan sa karniro. Dili po't ipasabot nga, dunay karniro, tungod lang sa magbalantay. No, tinood na kay, pare sa gingon na to ni Sister Divine niya. Di ba, daghan kayo sa iro. Then, giingnan man siya dito nga, sigpakao na ng iro. Nga, unsa may purpose na sigpakao ng iro. So, kukay siya. Isa inom dumi ba? Yung siya inom dumi ba? Wala nang inahanglan ng iro nga ug amo. Pero ang amo nang inahanglan ug iro, mo nang pakanon niya. So gi-value niya ang iro. No, muna nga ilaban pa gayto niya mga kuan sa iro. So muna mga isawan ko sa Ginoo ni Kamuntagon nga kinahanglan nga ato yung i-value ang mga tao tungod kay mo nang mga tao gitawag tag leader. Tungod sa mga tao. We exist for them. We exist for them. Ninglungtad ta tungod sa mga tao. No? Because of the madlang people. Okay. The nation that attacks its leaders will be void of leaders. Kanang nasod nga magsigig atake bisag kinsay leader, na i-leader nga maayo kayo. Maayo kayo unta kay na, grabe na ka-develop ang let's say example lang sa Tambule, grabe na ka-develop. Kuha na kahit ta, kanang high-valued na ta sa uban, number one na ta sa atong tourist spot. Pero tingala ka, atakihon lang gihapon inigabot sa election. So, daghan gihapon ikasulti ang mga tao, ingonana. So, ikaduha, nanapulun ta to'y nailisan o bati nga leader, giatake gihapon. Nangita na putag mga bagong leader nga mga asinsado. Baka ng mga gwapo nga mga leader nga kanang nai-heart sa countrymen, sa Pilipino. Giatake gihapon ang resulta sa Philippines walay maayong leader nga mutungha. Kay the same as in the church. Kay nauntay niabot nga leader nga atong ganahan sa nga mahimog leader kay ang iyang heart na sa mga tao pero daghan lang gihapon ikasulti nga mali. Kay ngano man katupong ikasulti nga mali maupod sulti gusto mo leader. So natural na siya pero kung ingon ana ta pirma mintig soon wala gyud maing leader sa church. Kung ingon ana ta permanent. Mainda ta pareha ta in the time of Moses ba? Even si Moses, ingon siya nga, grabe, di mabangbang ang mga ta. Grabe, siya pinakagahi ka. Yeah, ano siya, this is just too heavy. Siya, grabe kabukat ang talasanon nga gihatag sa Ginoo kang Moses. Tinawad. Yes, kay ang mga tao full of stubborn. Yes, very stubborn. Murmurer. Grabe. Muna nga, makaingon dito ta nga, mga tao dito nga, kanang, og si Jesus Christ pa mga dautan og tikasan nga kanang gitawag nito in Matthew 12 ganit 38 basta mga dautan nga kaliwat mga makasasala makasasala nangita mo timailhan di ba muna nga ingon siya nga ang nasod nga magsig panaway ang leader ang nahitabo digit sila hatagan og klaro nga leader pero kon mi apod pastor kung ato biya tunan taon no great leader have escaped this type of people. You know, election ra ba sa Pilipinas, Rono? Yes. Sahi, makaingon ta nga, ah, grabe na, maging kabaguhan ng Pilipinas, pero lagi pa yung kasulti ang tao. Because, ingon din sila, no one can please the people. Yes. Ah, no one can, we cannot please everyone. Everyone. Okay, pero ang atong tanawon, ang mga maayong nabuha. Pero ang isa bitong nga ako na-realize, Pastor, is, even in any organization, even in the church, nga ana ginala siya, even in the business, nga 80% of the work is being done by the 20% of the people.
80% of the work is being done by the 20% of the people. Kana bitaw mo nang nagi mga tao nga sa imo panggikaingon sa una nga part of the church nagi da mga badlungan nun. Okay, diba? Because the church is come and go. Yes, come and go. Nadi agud no. But mo na to ang there are people. Pamaywalihan na to, puros buutan na. Yes. Mo na to ang nagi kinikitawog na to nga even sa pusul po, nagingon dyan siya nga, there are people who have been given to the church as a gift. Mm. The pastors, the missionaries, the evangelists, the teachers. Sila mga pastaan sa pala sa anon. Yes. But, nana sila diha, mura sila mga 10% or 20% lang of the population. Pero, they made something. Yes. They are doing the 80% of the work. The 80% work. Pero, ito ang, we are aiming nga ang 80% nga makuha na ito nga, kanabitawang matrain na ito sila, nga mahimo sila asset in the ministry of the Lord. Mm. Yes. So, ikaw siya para yun. Hello to G-Pals. Dali G-Pals, no? Welcome to the morning talk. Okay. Dahan salamat, Pastor R. Okay. A nation that attacks its wealthy citizens will be poor. Mm. Ang nasod ko naman, magsigig-atake aning mga dato, especially sa mga kanang mag-investors. Hmm. Kung di na ito, amiguhon yung mga investors, so mahimo ta o poor. Bisan diri sa Tambulig, for example, kung nai gusto mo invest ngayon sik atong babagan. Hmm. So, di gini maasin sa Tambulig. Pero pasalamat ta karon nga, murag everybody's welcome na natin insik-insik niya, no? Hmm. So, although murag siya magkabarato, sa part po sa mga negosyante, parehas na ito nga na maligya, taging unani, unana. Siyempre, muat ito mag mga tao dito sa iyang lugar. Hmm. Di, pero, makita na ito nga, ning asinso ang lugar kung nanay gaisano. Yes. Mo asinso siya niya. Kita po nga mga kuan ginagmay ato ang kuan mukalit po tag muli develop ng punta. Unsay maayong mga negosyo. So, muna mga igsoon ko sa Ginoo, ang usa ka lugar nga permanente dili mag-welcome og mga investors, dili mag-welcome og mga kwartahan nga mo negosyo unta sa maong lugar, dili na siya mo asinso ang lugar. Magpermanente lang gyud na nga inana, dili siya ma-develop, no? Dili siya ma-develop. So, number 6, all the rich people will run away to friendlier countries where wealth is not a hazard. Of course, nganong nga ang mga tao na ang mga investors, mostly investors, dili mo invest sa usa ka lugar tungod kay una-una, dili sila welcome sa president. Dili sila welcome sa kaning mayor. Yes. Dili sila taga-aglisensya para to operate a business or something like that. Siyempre, may ingon lang siya, ah, delikado man ang itong kwandri. O ka, patawan ni mo ng grabe kabuhis. Mm. Okay, sige, pag-negosyo mo diha, pero mahal kayong abangon, mahal tanan. So, siyempre, may yun na sila, ah, so, nga nung mag-stay here ta nga, mahurot naman itong kapital din eh. So, mangita at isa ka lugar wherein we are welcome and we are valued as a merchants, as a inchik, kung baga inchik, no? So, muna, mga example ko din sa Ginoo, mauna nga, ang usa ka lugar, mahimo siya more progressive kung kabalo ka mo friend sa mga tao, labi na sa tanan ng mga investors nga naalin na. Yes. So, there is atong church, we are welcoming everybody. Anong mo progress ang usa ka church tungod kay kaning gitawag the power of being friendly. Mm. Na kay bisita sa imong local church, friendly kay ka, wala kay walang bahid na kaplastikan. Mm. No, kung dapat imong ihatag ang tanan-tanan. So muna siya ang makapasinso sa church. Pero kung naga ni kaplastikan igsoon, kasagara pud nga mahimo nimong member puros pud plastic. Isa nga na nakita nako pastor when especially kaning gitawag na to a nation that attacks its leaders, its wealthy citizens will be poor. That is very true. Mm. Atong remind always nga when we do business man good, when we say nga we give they are going to invest, it is another term man good that they are ready to give value. Yeah. Then every time that they give value, maka-benefit ang mga tao. Because every time nga naay business, kana magong business, it's a transaction, manggod. Yeah. And every time nga naay mga, it's about problem solving. And every time they solve a problem, they benefit. And also, the people benefit on that certain problem.
karon just like what happened in a certain place nga nakita gyud ako pastor na yung mga dato nga mga tao naka permiti kumato dito especially sa lugar sa kong sa kong partner nga naa gyud dito daghan kay mga dato gyud ito nga mga kwartaan gyud but there is a question nga ning come up sa kong unaw na why is it nga walay dagko nga mga buildings walay mga dagko nga mga kanang mga programs yes or, programs yeah. Walay dagko nga activities it's because their place is a place nga medyo naagid ang kanang gitawag nato nga discriminations dili kanang kwan ba kanang not safety yes not safety it na and ning result na nun siya nga imbis unta dali unta kay mo asinso kay naa dito ang dagko kay mga business na dagko kay mga punong wala na no ning invest ang mga investors it's because it's not safe yeah and it makes the place nagpadayon siya nga poor nagpadayon siya nga poor and dili welcome ang mga kingdom provider yes, for dili, example dili welcome dipod sila dipod sila mo kingdom provide kay naman diha mga dato po yes na gusto bisan ang mga dato tingala gay ko kay bisan ang naa diha ang miyembro nga dato dili sila mo invest ana nga place they invest on another on place another place where their value can be valued also dinood lisod kayo mong God nga when you give that value on that certain place nya gi undervalue ba? Yes gi undervalue mo na nga we need kanigitaw nga to usahay mong God kanang the people who criticize this wealthy people or kanigitaw nga to kanabitong the people who give more value are the people who are kanang very conscious in siyempre anak yun na siya yes. No? So dapat i-recognize then i-appreciate then especially in Jesus name no yes. Kainumdum na day ko ani ron shout out ani kanina si G Pals mao din si Jason Palma hello to brother Jason Palma manapod siya programming so sa live niya about doctrinal issues okay so welcome to the morning talk isa kadiatra pud ni kay ga duty ko now pero bisan pa man niya na makahimo Japon sa paglantaw. Ang akong body pwede ra pud nimo ni kuan. Ang akong body magsigig lantaw saya balik-balikon jud niya pangkuaon jud ang mga take note. Ay mo din nakay fans jud. Na say fans diyan ni gato kong body sa grabe gito nindot kay mag-message si brother Jason Palma. Okay. Yes. Message good. Okay, so be happy always. Padayon lang ka sa imuhang unsa to yang program? Katong yang mga kada Friday po na sa gabi. Kada Friday sa gabi. Yes. Congratulations brother Jason okay. For your great ministry keep also. Working. Yes. Bisitahin po usahay ang indahag, ha. Amen. Ato sabot. Okay, Sister Arlene Bachansela, welcome. And Ivan Hope Tulido. Okay, long time no here, ha? Ivan Hope Tulido. So I invite you diha sa ato ang opening unya sa atong fellowship center. Yes. Diha sa ibabaw. Okay, in January 8. Mudagan baka ni Mayor. Okay, so muna mga igsoon ko, kung kinsa tong friendlier nga mga churches, moto pud sila ang daghang mo invest. Yes. No? Siyempre, daghang mo invest not just in money matters, but of course, daghang mo invite ba, daghang mo adto balik-balik ng mga bisita. So there is always a power of invitation. Ang isa gid siguro ana pastor sa church ba. Isa gid nga nakita nako is kining gitawag na to in a single church we need to give value to people. Kada bitong napagay I read an article ngayon sa dito. We need to give value on people where people will realize nga diri ra nila makita ang kining nga value and not on another places. Kay butanta lang kanang gitawag na to ang ka-enjoy. Kung mas enjoy dito, mag-enjoy dire. Ana ba murag nabegi one time nga nagchat sa ako ah, yes. Kanang muhatag ko nimo kanang ninghatag og donations gamay lang gud siya pero ayo lang saba ha kay kuan unya kanang kuan ko sa amo adtong lokal kanang so pero I recognize sa una gud ma recognize na to ang atong mga kuan kung naatay gitawag na to resibo yes, na to sila niya Catholic din siya no ingon siya ayo lang na ko ihatag diri pastor tabang sa fellowship center ayo lang ikuan kay siyempre magsilos niya to si father ina. So ingon po ko mo dai naman siyempre nakita man ako nga tabangunon gud so tabang gyud ko kay negosyante man siya so muna nga na magingon na nga naay mga church spot nga
mag-comfortable sila diri sa atua because we share the word of God with happy aka nang attitude ba. So dili ta mo birada nang mahitungod na ng ilaha dayon, although mo sultig hapon ta mahitungod na ng mga idolatry, pero in a nice way. Napasabto na to sa laing butang, dili kay atake. So the more nga magsikag atake zone, the more nga wala kay new membership nga mga Catholic, mga inana. Kasi siguro ang mabaptize ka, pero pong mga anak ra pud sa mga Church of God. So kinanglan daghan mang pamaagi gud ang pag-present nato. Pwede nga i-present in teaching way, pwede pud og atong pang-atake. Yes. Pero kung pang-atake ta, siguro mas dili sila ma-feel nila nga dita friendly. Dapat yun, mana katong nakuha na to, Pastor, kanang sa tuang sa in terms of leadership, we need to make ourselves as a fishing station ba? Fishing station. Fishing everybody station. Is welcome. Yes, every fish, pati butiti, welcome. Pamato ba ni fishing ground rather than fishing ground. Fishing ground. Yes. Nakatalagin ngayon na ito, katong payaw. Payaw. Okay. Karon, Pastor, dili ko makahimo sa taga-Biyernes tungod sa kabisi sa buluhaton. Praise the Lord, gihapon. No? So, lakaw-lakaw lang. Okay. Sige na mag-agad ang akong body sa imuhang program. Nindot ang programa nga ingon ani, Pastor, makadugang kung unsaon ang pagdumala sa iglesia. Okay, every Friday na. Kuya Jason, every Friday leadership data. This is actually a course, no? Yes. Kurso ni siya. So, unsaon ang pagdumala? Siguro maghatag pag examination ani o kinsay makabasar tagaan na to og certificate. Amen. No, from the morning talk. Kay leadership course mo guni, no? Atong gi-expose. Okay. So, muna mga igsoon ko din sa Ginoo nga sa atong kinabuhi as a leader, kinahanglan nga kabalo ta mo value sa mga tao. Sa tayo mong gingon nga last time atong lately lang karon nga kinalan mahimo tag fishing ground. Payaw. Okay. Himo tag payaw nga ato nang explain diri last time nga ang tanan nga isda welcome. Gagmay kay mo tutukbon sa dako-dako. Ang dako na pod mo tutukbon sa dako-dako hangtod nga magtinukubay. Kung nahinimdam ko ba dito ko nang lag sa pikas. And nang interview ko unsa ning payaw ana, so dire ko nakakuha nimo nga inana lagi daw nga makuha na to nga as a fisherman, they invest first. Oh, they invest. They invest nga ingon sa 50,000, 60,000 mati. Maghimog payaw. Maghimog payaw. Dito daw you maghimo sila tong dako kay kuan, kanang drum ba na? No, then butang dito sa ubos dako ang bato. Nya butangan dito nga murag mga lukay mga, murag lukay ana. Naay kataguan ng mga isda. So inana gyapon in fishing. Sa tuwa. Muna pag-ingon sa Ginoo, I will make you fishers of men. Yes. So atong istudihan about the what is the fisherman? How to become a good fisher? Okay, kanang fisherman's kwan ba? Principles. Yes. So nana sa atong kurso nga strategy. Yeah. Ano? So basin mo abot ra pud ta diha. Yes. Sa ato ang kurso nga strategy. Although nanunga naman ta ning ato ang leadership course. Amen. Basin mo abot na pud ta sa evangelism course. Okay. So matud pa ni Ivan. Good morning, Pastor. Watching from Ramon Magsaysay together sa akong anak. Okay. Amen. So, welcome always sa the morning talk. Mm. Okay. So, we will go reasons why you must value people. Na ay mga reasons nganong dapat i-value nato ang mga tao. No? So, natay special song. Atong ihatag sa ang special song by Basigi, suman na mo ang mga naunga. We will welcome our welcome song mag-prepare sa ato ang controller during the pita. Okay, kay parang relax up ang tagabay. Before giving... May buntag pa, Sir John. Salamat ko sa oportunidad nga igatag mo ko o pinasayang awit sa morning to. I am happy to serve you so happy. I am happy, oh, so happy.
Grabe na surprise niya. Okay, si brother Sete Bael, sa tingalan niya. Okay, brother Bael. Grabe ang team now, ha? Baby face ka po na. Nindot kayo. We sang here together with you sa imuhang kanta in the service of the King. Na-feel na lang ako, na-feel na to ba nga the moment nga gi-ordain ta. Yun, in the service of the King. No? Muna nga, salamat kayo. Okay na to? Salamat kayo, brother Bael. Namin sa akong utong Enrico noon. Brother Bael, no? Yes. Nasa Valencia. Valencia na siya. Apo na siya ni Sister Winnie Bael. No? So, thank you og hinaot nga mag-send pa kagdaghan nga mga videos. I like your songs. We like your guitar and the spirit of the songs. No, nakita na to. Simple but precise. Okay, nindot kayo. So, God bless you, boy. Og nining kabuntagon, atong ipadayon may isaon, reasons why you must value people. Yes. Maghatag og mga rason nga lagi rason igsaon, ngano nga i-value na to ang mga tao. Okay. Number one, because people are more valuable than money. Tinod. Atong hinumduman nga, ang tao, bisan ato na siyang giswilduhan igsaon, pero siya ang mas valuable kaysa atong giswildo. Okay? Yes. So, muna igingon niya, invest in people financially and educationally. Mabita na nga ang leader, yun, ang pastor, di ba, mo-educate yun ang mga disipulo. Dayon, kay nga naman, kay i-invest na to financially, usahay, ato pang disipulo, ato pang pakanon, ato pang kuanon, yes. Papuyon sa balay, para ato ba yung itudluan. Because we invest people financially and educationally. Why? Because people is more valuable. Mabita na nga sayangan kay kuan ng mga batanon nga naglatagaw lang. O nagsigilag TikTok. Kanya why naibawaan sa Bible, why na, yes. Di ba? Mutudlo ta. Okay, mo punay mong gihimo sa una, no? Okay. So this morning, matud pa din ha mga igsoon. Pay people well and spend time teaching and training them. Mao gina nga. Sa mo ang passion dere mga igsoon, sa despite of the very busyness of life, nagitawag og teaching time parehas aning the morning talk nga para ma-generalize na lang throughout the world. Nainumdum ko sa una sa taga Singapore nga gusto nila pa Indonesia nga gusto nila pa tuon si Pastor Jan kay magtudlo dito for 6 months na di man pwede biyaan dere no di pod pwede biyaan sa Pastor Kago okay ko na dili na kay mang minyo no ka how to make your wife happy by leaving her. Okay, so we should pay people well and spend time teaching and training them. Muna nga, dere sa ato sa Tambulig Church, murag training center, gini siya, igsaon. O, kanang, gitawag na to nga, CUG7 Fellowship Center, that is probably for training center. No, matrain ta diha, o pwede, o livelihood, samtang nagtrain tag livelihood, nagtrain po tag mga biblical diha puhon. No? Thank you kayo, kaya na nag-sponsor na to, o, mga chairs, 50 chairs, hapit na to moabot. No? Wow. O salamat kayo sa ato ang mga igsoon usab nga naa sa Canada nga nag-sponsor usab niya na igsoon. So we are very blessed to have you in our ministry. No? Nag-invest sila. So matud ba diri nga all we have to do is to make teaching a habit. Dapat tudloan nato sila para una sa tanan pares ni Pastor R. No? Natudluan unya karon nagamit na diya sa buluhaton sa Ginoo. Okay. And I am very happy nga nagamit na siya igsoon. Pati si Junelo Migrino, no, nagamit na siya igsoon. So, muna nga nalig ko gusto idugang Pastor Mona gingon man God. In every leader, the glory of the leader is not found on material things but found on his disciples. Okay. Just like what happened on the time of Jesus nga
ang iyang dungog ano ni abot sa tuwa, it's because of his disciples, and his disciples created another disciples and the disciples until that and so on. Okay, ato ta sa atong frequency 222. Yes. Okay, open it up. First Timothy 2 Second Timothy 2 verse 2. Oh, inanagid ang dapat muna frequency sa mga leader ison atong yata. Yes. Because people are valuable than money. Amen. Second Timothy 2 verse 2 nag-ingon din ni, ug ang mga butang nga imong hindunggan kanako sa tubangan sa daghang mga saksi, itugyan mo sa mga tawo nga matinumanon nga makahimo usab sa pagtudlo sa uban. Oh, I see. Teach ang imong nakatunan gikan nako, imo kong itudlo sa mga, uban. Sa tao nga kabalo pod mo tudlo sa uban. Dili tong gituduan niya, waste lang, mura ra gibutang ra mga iro ba. Gihimo ra sa basurahan, no? So muna atong frequency and so on. Kung ang atong passion is teaching, we value people through our teaching. So kana biyang mag-teach ta, it is a sacrificial thing. Yes. No, nag-sacrifice po ta sa atong time, talent. It's not easy. It's not easy. Ang galing mo, mostly all is free. Kani mo kung sa teaching, pastor, it's kanang iyuntang. It's a gift. Yes, kani bitong example kanang magbali lang ta. We can preach. But not everyone can able to educate. Lahi ang education. Yes, lahi ang education. Kay na once mo sulti mo tag education, you give kanang moabot ang point ba nga level of understanding. Kanang they can able to comprehend, they can able to understand the things that they have done. Pwede man ta magtudlo og debate. Yes. Example. Ato sila i-training og debate. Question and answer lang muna. Then ma-master na nila ang isa ka subject, pwede na din sila magigdebate. Pero the level of understanding atong mga teksto nga gipanggamit ato, lahi ra sa teaching nga i-dig up gito word for word, line to line. Yes. Then mudako yang understanding, no? So lahi ang iyang pag-explain ig soon kaysa direct nga debate. Kaya ang debate medyo attacking manguna plus na yaga-yaga gamay. Amen. Okay. So una people are more valuable than money. Ayaw pagsig huna-huna ng kwarta igsoon, huna-huna ang katong naghatag sa kwarta. Munay rule sa bangko. Amen. Ang bangko, ang ilang client is more important than their deposits. Yes. Although importante gyapon ang deposit kay mo bi ato ang pinaka main event sa bangko. Pero grabe kay sila during Christmas time, ilagid ng hatagan ng mga kuan. Ya pag mag-open account ka, ila din kang i-recognize, i-welcome ka sa company. So gitagaan gitag value nga mga katong mga bank kaning gitawag natong mga depositor. Yes. Gitagaan ta nila value. Dili sa di lang sila nagtutok sa money. Okay. So ikaduha, letter B is people, because people are more valuable than buildings. Tinood. Pwede man ta makasimba nga walay building. Basta na itao. Pero nakita ko nga building igsoon, wala na kay tao. What happened? Challenge kayo, pastor. Kaya ko kaya nga itong building. Challenge nga. Puno na to ng mga building. Tinumdog ko ito. Magahubog gapon. Isya, pastor, hapit na ganun mag-opening ang church di mo diya, pastor. No? Pastor, musimba biya. May pastor ha. Kay layo na kayo ito ang musimbahan. Kay ito mga katolik sila. Diya, may musimba, pastor. Maura mo ng ginuha. Nimbo ko, oh, you are always welcome. Siya, pero pastor, ay lang po may paundangan na yun. Inom, pastor, di dito may mo inom. Manimba may. Nimbo, okay, you are always welcome. Basta ayaw lang mo paghubog, huwag mo sulod rin. Kaya huwag mahubog mo, butaman mo na mo sa friendship. Siya, so, wala ka. Daga na nag-promise dito. Ikot sila, kapusimba daw sila dito. So, praise the Lord. So, always remember, because people are more valuable than buildings. Magunsa man ang daghan kag buildings, pero wakay tao. No? So, importante ang tao. Bisan pag namo sa ilalum sa mangga, you can able to enjoy with them, to teach with them, and especially, you can be called a church of God. Mumita na nga, di na to kami nusa ng Iglesia sa Balay, Simbalay. Nga naman, kaya kanang Iglesia sa Balay, wala na sila nag-care ng building sa nag-care na sila about how to care people, especially how to teach the Word of God. Muna ilan naka-focus. Wala na sila nag-focus at building-building. Kunsa man ng building-building, unya, ang mga nadya sa sulod, puros mga tagas o garbo, tagas o ego. So muna mga isoon, mostly sila bitang apostle po, lara sa Daplin sa Suba, nag-gather sila dito because people are more valuable than
buildings. Yes. Amen. Although we need buildings, pero we need really the people. Nindot bitaw tong kanta bitaw, sir, kami tong gitawag na to above all bitaw. Yes, above all powers, above all treasures, above all wonders about the world. Above all kingdoms. Yes, above all kingdoms. It is the people that God treasures the most. Tinood. Nga gani the greatest in the heaven, which is His Son Jesus Christ, have kanang came down from heaven to earth, just to die in the cross, just to save the people in the world. Okay, mo bitaw na nga because God looks at the world through His eyes, no? Yes. So the eyes of God, when you look at the when you look at people in the eyes of God, ang mahitabo, you can able to say these people are gifts of my leadership. Yes. So lahi magunang gitan-aw nimo igsoon ang tao nga gasa na sila tanan. Kay kung gasa na sila tanan, wa kay gipili, wa kay discrimination. Babae man na lalaki, pobre, dato, or social man na sila, parehas na sila tanan. Because you consider them as a gift from the Lord. So every people in your ministry, every people in your church is a gift from God. So, lahi ra tong, kung nagtanaw lang kang natinawhan nun ang imong gigamit, siyempre, mamili ka atong kwartahan, mamili ka atong dikotse, muna'y kasagaran na hitabos kalibutan. Gusto sila atong dikotse, gusto sila atong mga kuan para nila katong naikotse, murag bless kayo. Samtang ang katong murag mag-uuma lang, murag pamati nila. Mahimo siya liabilities. Pero dapat igsoon ko diya sa Ginoo, kung imong gitanaw ang tao nga gasa sa Ginoo, bata man na siya, badlunganon man na siya, uunsa siya, gitanaw nimo siya as a gift of God. Nainamdam ko atong sa mulabi pata sa una ang mga palahubog. Isa pastor, gusto mi mo tanaw sa maminaw sa kwan ba kanang Bible study ninyo every Tuesday. Every Tuesday. Okay, welcome, welcome. Maulaw man pastor kay kada gabi man mi mahubog. Eh, sige lang, anytime diri mo sa atubangan. Motor na welcome na to sila, tulong to sila. So ang nahitabo ini ko mag praise and worship pukaon aw ini ko man na to Bible study pukaon og balik. Oy, human na Brad. Pagawa mo na Brad. Ah, muna dai sorry kay pastor. Sige pa sorry wa mi nakatulog bisa tubangan pastor. So, ang uban ng mga kaigsoon na to murag mangyamid kinga no may welcome ni pastor ni mga hubog. Pero isa ni adto nila nga hubog na bag-o, no? Na bag-o. O gani namatay gyud nga na bag-o siya igsoon. Amen. So, nakadawat siya sa Ginoo. Amen. Let us welcome because people are more valuable. Dili kay parehas aning para sa mga politicians, di ba? Ang mga tao may tagaan nilag bilay labi na sa panahon sa eleksyon. Kaning unyong ubos nga sani? Ubos nga alaga. Ubos nga alaga pero maminyo wala nga mudaog na honorable na. Wala na kalahis kalibutan. Talahuro na sila. Amen. Okay. People are more valuable especially kay tungod kay gasa sila sa Dios. Number 3. Nganong nga unsay rason nganong mo value ta og tao? Because people are more valuable than computers. O, attention ni sa ato ang mga mahilig sa computer o gadgets. Okay. Ang mga tao mas importante pa kaysa computer. Christian's irony. Try not to lose the people that God gives you. Damagi panahon nga mawala tong mga tao nga imong mga friends, gumikan kay makikistorya sila nimo. Sige lang kagdukduk sa imong cellphone. Diba? Sige lang kagdukduk sa imong computer. Gani ka mingon nga, excuse ha kay napakoy typhoon ka diyon. Oh, magsiga kang, oh, pero di ka mong tanaw niya kay siyempre nagtanaw kasi ng cellphone, sa gadget, sa computers. So, do everything to prevent the loss of even one person. Yes, certainly. Sahay, ang cellphone makapawala sa friendship. Muna giingon nga, ang mga gadget, it will bring the LDR, kanang mga long distance relationship. Katong mga distansya nga mga amigo, magpaduol na to. Pero kanang amigo nga na to sa itong tapad, mawala. Mupalayo sila na. Social killer, mga pastor. Oh, it's a social killer. Dito. Okay. Muna, wala na. Okay, so muna mga isang today sa Ginoo, social killer ang gadgets, ang computers, ang laptop, etc. So bantayan na to igsoon nga, dili na to ilisan ang, because time is very valuable. Kung naay panahon nga tao nga nakikistorya na to, kung mahimo, ato sa ibutang atong cellphone din atong istoryahon siya kadiyote. Pagkauman, maingon din ta, excuse sa ato, bagon sa nako ni. Then pagkauman niya ito, bagon, sige,
let's go. Entertain yun ang tao. Kaya sa atong panahon karon mga igsoon, kasagara ra ba, ang mga tao kung naay gadget, naay computers, mostly naka-focus man gid ta dito gud. So mo na gitawag social killer. Yes. Kay bisag nagtapad ning duha magsige mi tag sa mig cellphone igsoon, hilom ra kay ming duha. Pero ang akong kaistorya tuwa sa layo kayo. Tuwa sa Amerika samtang ang iyang kaistorya naapo dito sa asa Luzon. Pero kaming duha wa na mi istoryahan ay. Sometimes mawala na siya or mawala ko sa iyang kinabuhi. Tungod kay mas busy ko na pay isa nga istorya tag maayo pag mo istorya mo ring bitaw galit na mulakaw din ka dito sa layo wala na. Na dapat maingon lang ka nga excuse ha ako sa dito bagon. Mo na dapat nga ay mga dili mawala ang amigo. Wala ta lang ko kay ako lang dito bagon ka dio. Then ayo po dugay ang istorya. Dito po sa Pikas, ang imong kaistorya, istorya lang ta kay naapa kong ko gi-entertain diri. Always remember that people are more valuable than computers, gadget, etc. No? Muna nga, try not to lose people that God gives you and people can sense it when you value them. Makasense ang tao kung naba kay value nga ikaw mismo o giilis lang ba ka aning cellphone or sa computer. Masensa sa tao, mas may pag na computer na lang unta ko So, ato basahon iksaon ng John 17 verse 12. Tanaw na to si Jesus Christ kung giunsa niya pag-value ang mga tao nga gihatag sa Ginoo kaniya. John 17 verse 12. Samtang ako diha pa kanila, gibatunan ko sila sa imong ngalan nga imong gihatag kanako. O gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala gawas ang anak sa pagkawala aron matuman ang kasulatan. Okay. We consider nga nagid siya anak sa pagkawala. Pero dili siya moy hinungdan nga nawala nga ang leader. Kun dili giatiman sa leader ang tanan. Ngano man kay gitan-aw ni Jesus Christ nga ang tanan nga mga iyang follower is hinatag sa Dios. So bisan pa man unsay mga syempre mo embrace man ang bagong kaning mga leaders will always embrace to the new ideas. Siyempre sa mga kabaguhan, di ba? Nato nang na istorya dire. Pero it doesn't mean na i-value pa nimo ang imong computer kaysa tao. Sahay bitaw diha sa tong panimalay ang magihulman ng imong cellphone sa imong anak na bundak, di ba? Suko kay ka. Suko kay ka. Pero usay ma-realize pud nimo igsoon nga ang akong anak dili pwede mailisan usay og imong mabunalan di pud nimo bunugon og kana ikalamatay niya kay hinumduman nimo igsoon mapalit ra ang value ang mapalit ang gadget ang computer pero ang imong anak nga nasubraan nimo bunal nagkadugo nagbinunal sa imong kasuko igsoon di na na nimo mailisan plus mawala pa gyud ang iyang love sa imuha no kay makaingon ang bata makasense man na sila mas palangga pa man ni papang ang kuan ang computer kaysa ako was. Diba? Karon bitong panahon pastor, I once na encounter nako ang kinagitawag na to the new type of sickness ba. Karon nga panahon nato karon, especially sa mga batan-on which is kinagitawag na to the social media generation. Nga naay bag-ong sakit daw karon pastor kinagitawag na to the feeling of being left behind. Okay, the feeling of being left behind. Oh, karon bitong ang pagbati nga nabian. Oh, nabian ka ba nga kinahanglan sabay ka sa uso? Dapat naa ka sa uso ana ba then the time mong good murag nganong daghan kay mga bataon karon ang they are so kanang pilit kay da sa social media it's because they are afraid of being left behind mabihind sila ba sa unsay trending unsay sikat ana ba unsay sikat oh mo nang bantayan na to unsay sikat nga kanta unsay yes, sikat nga kanta. Balita yes og mo bito na nga mo kay numdum ka sa una pastor ning abot ang panahon sa among panahon sa una nga katong gitawag natog emo emo ta ana diri ana tabon sa mata isa ka mata isa ra dapat makitaan so ana putanan kay ngano man that is the trend trending oh na that is a trend and mo na ato ang ingon ang balang kasulatan nga dapat atong i-value ang mga tao nga nasa tong palibot nga dili nato sila ilisan sa computer yes, or sa gadget computer sa gadgets kay gitawag natog mo ba na tangible? Tangible things mo ba na kanang mga butang nga mawala ra? Mawala ra. Oh, the things that are tangible or kanang mga butang nga mga wala. Kay ngano man people are so valuable more than anything. Tinuod na. Yes. No. So
So much for thank you for the ideas, no? Pag-share nimo. So si Jesus Christ na kabalo siya nga gihatag sa Ginoo ang tao nga mga disipulo niya. Yes. Muna nga nagpray siya sa Ginoo, hingin siya sa iyang Father nga ang imong gihatag nako, akong gialagaan og maayo. Oh, mawala gyud mawala, pero na siya consideration isa. Oh. Gawas lang sa anak sa pagkawala. Buti pa sabot ni anak sa pagkawala. Gihimo na nimo ang tanan, pero gusto gyud siya mo. Kumbaga pareha sa piso ba nga giayo na nimo ganang kural, gipaatiman nimo may pero mulukso gyud. Nya kay mo gawas man gyud sa imong gitangkal, kit anong uwak na. Na dagit na nunuguwak. No? So, pero igsoon, out of 100, out of 12 disciples, isa ra po itong naghawa si Judas. No? Okay. So, igsoon ko din sa Ginoo ining kamundagon, people are more important than your gadgets or your computers. Letter D, ikaupat nga rason igsoon, ngano nga kinala ni value na itong tao? Because people are more valuable than cars. No, sahay, magtanaw ta sa tao, may importante ang iyang car o ang nag-drive. No, so, syempre, ito ta sa nag-drive. Okay. See people is being worth more than your objects and projects. Importante ang mga tao igsoon diha sa imuhang mga butang kaysa og sa imuhang mga projects. Sahay, ang mga tao malimot na ba? Diha sa panimalay. Sahay na ay mga ginikanan or kanang gitawag na to mga wife. Okay, let's go to the wife nga sobra kalimpiyada. Nga usahay nalimot sila nga mas valuable pa ang bana kaysa ilang kalimpiyada. Okay. Usahay ang giawayan gumikan lang kay ang bana ning sulod didto nga basa ang tiil samtang sila nang limpyo. So, ang resulta, nag-away na silang maayo, gumikan sa inana. Usahay, ang bana, kay anhim kita sa bana, kay bana, usahay, ras mo ni bana, yun. Ang bana, musulod dito, nanguha og mga pinilo, gipang, gikuha din yan siya. So, lahi mangkot sa babae, yun nga. Dapat pile, pile na po. Ang mga lalaki kasagara is, pag-abot dito, kuha dito, kung nakahangir, kuhaon na dito, bahala, nagkayamukat na diya. So usahay ang gi-value sa asawa usahay ang pagkalimpiyada, ang pagka-arrange, unya murag hinungdan nga nag-away sila, nagbulag sila. Unya ang resulta na insultuhanay na. So dili maayo. Always think that your husband or your wife is more valuable than any things in your house. Bisan pa sa imong habit nga pagkalimpiyada igsoon. I-value ang imong partner, i-value ang imong bana, mga anak. Kaysa anang mga butang na sobra rapod ka kalimpiyada. Can you say anything about it? Aka namang hugawan, dapat kasabay. Okay ra mga sama. Okay ra mga sama. Siyempre, ang hugawan kasabay na. Pero... Huwag sa kuma mapapabunalan tablog butay ron. Ang mga hugawan kasabay na siya, pero a part of training and disciplining. Pero gani labi na og murag bitaw insultuhon na nimo nga murag mawala na ang value nga mas valuable pa nimo imong butang kaysa tao. So syempre you are doing the wrong thing. Isang lang nakuan mi tanaw pastor no kay kuan kanang gitawag na to especially na nagay mga tao nga we give value on different on people on thing yes. Pero ang kanang gitawag ang pag-care ba sa saka tao. I remember just like what happened to my brothers nga naa dire nga we mao gigingon ba nga sa parent daw same daw ang ilahang nga pag-care sa mga anak. Same. Pero same ang value ba? Same pero kato mga gikinahan, kanabitong, kanisya, establisado naman na sila nga part. Kaning isang murag tabangunon kaayo, even though she loves them equally. Pero kung kinsa to ang nag-need of more care, mo to ang masatimanon niya. Ano man, it's because, kanagitawag na to, murag tuklang ba? Plaster naman po itong uban. Plaster naman po itong uban. Munang ato, as leaders, we give value on especially to the newcomers. Yes. Oh, mo na nga to, kanang mga baby Christian. Yes. Mga baby Christian,
So sa to ang mga kinigitawag na to, hamtong na sa pagtuo nga na nagulang na gipambungot na diya sa iglesia, na nagipambungot sa iglesia. Muna gingon na to na we should not expect nga dapat kinanglan tagaan to kog kuan ba. Dapat ikaw na may mukir sa yes, uban. Yes, kita mutabang na ta. Mutabang on, na. On giving value on people, motong gitingon dito nga investing financially and making them educated. Oh, educationally. Oh, educated. Oh. Tabangan so, na to, Pastor. Yes. Kay kuan mo ba nang dili kay mutabang ta. Magpatabang. Oh, mo kita magtinabangay. Pero kung matured na ka. Yes. Pero di magud ka, di magud po nato kabasihan ng kadugayon sa church. Nga dugay na kay kadiya sa church. Di nato kabasihan sa maturity. Tinuod bitaw. Kun dili, depende na sa imuhang yun sa nimo pag-adapt ang Word of God. Tinuod. Nga na matured ka. Okay. So, nganong valuable ang mga tao diha sa imuhang cars? Buti pa sabot nga mas valuable pa ang tao kaysa imong mga butang. No, nga naa nimo. Okay, mga cars, mga balay, unsa pa diha? So, muna, igsoon ko diya sa Ginoo, si Jesus Christ in John 17 verse 6, iyahang gi-consider ang tanan ng mga tao nga ningsunod kaniya as a gift of God more than sa tanan pa nga mga butang nga nagapalibot. Okay, atong basahon, igsoon. Gipaila ko ang imong ngalan sa mga tao nga imong gihatag kanako, gikan sa kalibutan. Gihatag nga kanako. Mga imo man sila ug imong gitugyan sila kanako ug sila nagbantay sa imong mga pulong. Okay, sa imong pulong. The difference of a leader kung ang iyang pagtan-aw sa mga tao as a gift of God, iya ginang alagaan kay gasa ra gud. Di ba? Pero kung iyang pagtan-aw nga iyang pinaningkamutan to, ako nag-evangelize mong gukuha ni mo ni mo ug mo na iyang paglantaw sa iyang mga katawhan nga murag iyang kaugalingong effort nga nung naabot ng mga tawhan na diha sa iyaha, so muna nga usahay ma-undervalue niya ang uban. Pero kung pare si Jesus Christ in siya kaning mga tao nga imong gihatag kanako, imo man sila sorry, imo man sila sa so nahimo siya successful sa iyang ministry kay gi-value gyud ni Jesus Christ ang iyahang mga katawhan. Gani bisan siya taga langit ning paubos gyud siya maigsoon, hinumdum ko ato ni panahon sa Lord's Supper. Iyahang gi hugasan ang mga tiil sa ni napay isa kay insultador. Apila na lang pud akong lawas. Nganong tiil ra man, di ba? Pero muna nga igsoon ko diya sa Ginoo, grabe mo value si Jesus Christ. Usahay na yung mga asawa nga dili makasabot sa ilang bana nganing value sa ilang member. And that is reality. No? Usahay ang asawa magsilos gumikan kay gi-value, hatagan ni mo value ang katong mga katong mga giingon ba nga ati manunon pa man gud ni kay bag-o pa man no nya wa pa man change ang iyang pagkaluuran. Usahay ang asawa murag ma insecure or kaha ang bana kung leader ang asawa pero kasagara mo gud ang pastor is iya nang giatiman ng katong kinsa tong mga weak. Yes, no, usahay a pastor's wife should always remember no nga iyang bana is a pastor and it's like Jesus Christ nga nag-atiman diha sa iyahang mga disipulo. Yes. Okay, so muna imuhang permanente isulti sa imong pangasaunon because you will soon become a real leader, no? You will have people na morally around you. So example ko diha sa Ginoo, bisan pa si Jesus Christ, atong naibawaan nga, siya naman yun, anak siya sa Diyos, harianon nga trono siya gikan, and he is more powerful, igsoon, sa panahon nga din siya sa kalibutan, pero givalyo niya ang tanan. Yes. Nagampo siya, giampo niya, unsaon pagvalyo, as a gift. So, gitanaw niya ang gasa sa Ginoo nga. Kung gasa na sa Ginoo, it means to say, you can able to pray for them, imo silang iampo, dili lang iampo itong naghatag ni mo or iampo ni mo yung zone kung kinsa to tanan, no? All families of your church, all people who knew you and all people nga imong nailhan, especially itong nainayo, please I pray nani nana. So ihatag na to ang mga prayers, no? Hello to Sister Tidora Raot, welcome to the morning talk of the Church of God 7th. Okay, so hinaut nga nakakatunta mga igsoon
sa upat ka rason nga no nga kinahanglan atong i-value ang mga tao nga naa diha kanato. Amen. Okay, usay magbigin na sa atong panimalay, atong mga anak, atong husband, atong wife, ug bisan pa sa atong mga helper nga naa diha sulod sa balay. Ato silang i-value because people are more valuable than your money. Okay. Sa pagdaghan gi kag kwarta nya mga tao why mo serve nimo walay di ka maka-hire og mga zali kadong mga help mga helper mga maid di ta diha maot kay na silag batasan di ta diha mo kwan mo nga apply. So ikaduha, because people are more valuable than buildings. Okay, so importante pagyud ang tao kaysa mga buildings. Number 3, because people are more valuable than gadgets and computers. Okay. Number 4, because people are more valuable than anything, your cars, your house, your objects, or tanan ni mga butang igsoon. So, ang giingon din ni mga igsoon para ma-value ni mga tao, ang tanang tao nga gihatag sa imuha, isipa nga gihatag gasa sa Dios. Even if you are in the business, kanang mga tao nga loyal sa imuha igsoon, gasa na sa Dios. Even if you are in a politics, politician ka, kung politician ka, so i-value nimo ang mga tao nga nagsuportar nimo. Dili kaysa panahon lang sa election. Then ikakuan, bantayan po nato, even if you are, especially when you are a church leader, no, a church leader, either missionary, pastor, elder, etc., president, whatever. So i-value nimo ang mga tao tanan. Ako believe ko sa ato ang katong naisa ka mayor nga. Ang tanan nga wala gani mo butar niya gi-value gihapon niya. Pag human sa election iyang gipatawag tanan og niingon siya, ayaw na ninyo isip pa tong election kay nag-agi na. Ako giisip na ta mo nga member na tao na ta mo diri sa banwa. So muna nga karon mag-cooperate na lang ta sa isa't isa. Kabalo ko nga wa mo mo butar nako nga napod may mga rason. Pero kay ako may ning daog, matod pa sa mayor, ako may ning daog, so mag-cooperate na lang ta sa isa-isa. Because gitanaw ta mo nga dili nga kalahi, kung dili, kita ta ng taga-tambuli. So nindot kay igsoon. So gipatawag to mga kapitan nga mubutar niya, niya yung istoryahan, no? Karon ni-cooperate sila. No? So muna mga igsoon nga dako kayong changes. So tanaw nimo ang tanang mga tao nga imong gilideran is agasa. Batanon man na, balo man na, or unsa man na diha, basta kay tao nga na imong gidumala igsoon is a gift, no? Na may talent o wala. So sa imong panlantaw but gasa na sila sa Ginoo. Now let's talk sa last thing atong paghahisgutan karong kabuntagon mga igsoon is about the church that values its members. Masa may dangatan kung ang iglesia, givalue niya ang iyang mga member. Okay. If we are a leader of a church, number one, we must value the different types of people that are in your congregation. Anita sa word nga, different types of your people. Okay, can you give me one type of people? Badlunganon. Badlunganon, number one. Naitagang badlunganon sa church. Another one. Looran. Looran, no. Paka ng KSP, papansin. Nala, sa pa? Wayhanaw. Wayhanaw, way kalimutan. Bisag usa upa sabot, ikasabot. Napag-ibarain. Hungaw. Hungaw. Ubat, sige lang joker. Himuon ang tanang butang ng mga joke. Si Sulti, baga ako explain. Kaya pong gitawag na ito, napoy mga buutan. Siyempre, buutan. Buutan, musabot, mo tabang sa pastor. Magpagamit sa Ginoo, mga buutan. So, napay isa uban, mga bagot-butan, napoy uban, mga rebellious. No? So, different types of people. Nga naman, ngayon na naman, because the church is composed of many kinds of people. Nagkita lang tayo diha as brothers and sisters in the name of God, in the name of the church. Pero, lain-lain tagkultura, biological homes, nagigikanan. Pag-abot dito, muna nga ang hayahay pa ng kaning maestro o maestra nga ang ilang gihandle is grade 11, for example. Kaya ang kanang tanang level yung ilang sako, puros na grade 11. Or grade 1. Kanang mga tawahan na, grade 1 kita dihat na nandi. Pareha sa church nga na, grade 1, ay grade 2, grade 3, grade 4. Ano na? Ito na ignorante na, ay sobra pod ka bright.
Yes. Listen kayo, dumalahon ng church, di ba? Munong nakita bito na to, Pastor, no, nga. Dapat jud makita na to nga, even though we came from different cultures, different family cultures, backgrounds, but we are united in the doctrines of Christ. Ingon pa si Apostle Paul, nga kung malangan man ako dugay, masayran mo ang pagawi sa mga tao sa balay sa Diyos. So we are here nga, para nang, even though we have different cultures, but nagkaiusa tayo, may tungkol sa pagkaon. We have different attitudes. Yes, different attitudes, pero natay, same nga, para sa pagkaon, sa ikpapahulay, 3 days and 3 nights, where diha ta nagka-unite. Dayon, second coming of Christ. Yes, second coming of Christ. Ng, yes, the millennium. Dayon, sa church, is, ato nang giatiman as leaders, giatiman nato sila tanan, gipakita nato sila, nga maunay, mura wag inani ba, ang leaders, is siya lang mo'y mag-una, then ipakita niya siyang member, nga maunang langgama ng atong pusilon. Then, ang tanang members, tagaan niya og armas para pusilon ng langgama. Usahin, apoy members nga, imbes ang langgam pusilon, ikaw mo'y pusilon. Murang kita, Pastor, no, ako bito nakita, appreciate yun ato, no, kanang, in a certain church, in a certain church, we need to value people, and we need to organize the people. Organize. Oh, mawita nang ato, natay children's, natay youth are, natay youth are, naputay mga pang-adult. Natay praise and worship, yes. Naputay kitawag og hymnal. Yes, okay. Para sa isa ka program, para ma-entertain na to sila tanan, og ma-kuan ang Ginoo. So, if we are a leader of a church, we must value the different types of people. Always remember, when you are a leader of the church, dili sila mo'y musabot ni mo. Kundi dili, ikaw mo'y musabot sa nagkalain-laing batasan. Usahay, kita po ng mga leaders nakasabot ta, pero ang atong partner, usahay, ang wife, wakasabot. Una nga, ang unang yung pasabot, ang ato yung wife. Yes. Nga inani ha, dapat inani gyud kay leader man tandua. Dapat mahisgutan man nato na diri ang gitawag sa sunod ani is about pastor's wife. Wow. Tanan dedicated nato nga kurso sa tanan nga gusto mahimog wife sa isa ka leader. No? A leader's wife or a pastor's wife. Amen. Amo na isa sa ato mga umalabot nga mga kurso diri sa The Morning Talk. Amen. Hulat lang ninyo na mga igsoon mahuman ta aning uban. Amen. Okay. So, ikaduha, if you place value on them, then you will attract more of their kind and your church will grow. Amen. Okay, the more you take care, or the more you value the people around the church or inside your church, bisan nagkalain-lain silag batasan igsoon, pero gihatagan nimo silag value igsoon, mas daghang mo attract niya na. Siyempre, ang katong mga luuran, kusog po itong mga imbitar atong ubang luuran. Ang katong mga tao nga mga gahig ulo, ato po ito sila dito mga imbitar atong mga gahig ulo. Pagkahuman, mag-ipon dito tanan, niya ang leader, maiman kaya siya mo value sa tanan. Muna igingman si Apostle Paul, Romans 8:28, all things works together for good. Wagin siya mingon, all things works together for bad. All things works together for good. Either negative or positive man ang imong batasan igsoon, basta nata sa church, all things works together for good. Ngano man, di ka makasabot og kinsa toy buutan kung wala ilad. Di pug ka kasabot og kinsa tong ilad kung wala buutan. No? So a leader should know that. Dapat ang usa ka leader kabalo ka mo adjust nga ang imong church is composed of everything. Yes. Composed of every attitude. So, isa lang, nagkahiusa lang ta sa pagbadlong sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. No, niya, usahay, may isa, mangigo man ni si Pastor God. Ana, dili na mangigo. Dapat kung mangigo ta, maigo ta na igsoon, makatawa lang ta. And then later on, muna lang, makamata na lang kalit na pag-uman ko. Mawito na, Pastor, no, in a church, sa ato pang gikayong ganina, we have different attitudes, different cultures, family backgrounds. But we biological homes. Yes, biological homes. But we are been given this so-called the Holy Scripture for us to know the standards of living the standards. A holy life. So, munang na 10 commandments. Yes. Kay moral law man na. Yes. Para nga ang tao, bisan unsa man na siya, naka-inline ta dito tanan sa attitude sa Ginoo. Munay nakanindot. Pero that is the very hard task of a leader. So, kung gusto ka mag-leader, igsoon, dapat kabalo ka musabot na ining hard task. Lisod nga tahas nga gihatag sa Ginoo.
usahay you forget your own problem because you entertain the problem of the church. Unya sila wa sila kabalo, wala de kay problema. Pero ang ilang nakita sa imuha is nisi, nisi, nisi. Always you are always smiling just to value the people. Pero dito dai sa kuan sa imong kaugalingon, you only talk to God. Then the Lord will bless you and will also use the people, gamitan po sa Ginoo ang mga tao para mora po imong supply sa imong problema. No? When you are dedicating yourself in the work of God, then the work is also dedicated to supply all your needs. Muna, example, ay kabala ka, sa'yo maingon sila, nga naman ka nga, naman ka si Church of God, may will do na, balhin di rin, naka-offeran ko anak sa una, balhin di rin niya, Sunday keeper man. Ikaw bahala pag wala na ikaw, God will supply. God, we believe that God provides. Okay. So, before tamo end, what do you learn? Sa pay mo ikadugang sa imo nakatunan karon. Okay, so isang daghan kita na discover today that as leaders or kwan kini gitawag na to nga in a certain church bisan kinsa man ta, we need to value people more than anything else in this world. It's because even the Holy Son of God, Jesus Christ, died for the people. Amen. Yes, died for the people. And he valued the people because he thinks that, he knows rather, the people are given by the Father, okay. Or gifts by the Father. Yes. So, ako pong insight po na pastor, nga, for us, and the leaders, same as leaders, is also a gift of the church. Yes, a gift to the church. Atong unaw-unawon kanunay that people are souls, not just numbers. And the numbers, ano po ito gingon dito nga, we count people because the people count. Kanang kuan ba, ang mga tao ba na ibili? That's why they are valuable to us. Kung unsang magodang atong gi-plant, maupod, unsang respect atong gihatag, maupod ang mabalikan ato. Masahin mo good, pastor, kanang naman tuwagod nga, kanang the people are concerned about fame rather than being concerned on people. Okay, nai nag-bless mo dere. So, Sister Arlene Bacchansela, God bless everyone. Kabalo naman sa tumatapos na ta, basta na kay what do you learn? Okay, siya, have a safe travel, Pastor RR. Okay. Paigon sa Davao. Okay, so that is also our prayer. No? Hoping makabisita ko rito sa inyo, okay. Mate. Ako giro, ako ra giwa kadto dito, no? Mangalal. Mangalal. Hoping and praying. Ingon ug sila nga halon na dito. Ah, halal ka bukat-kat ka dito. Okay, so puhon. In God's time makabisita ta dito. Okay, so nining kabuntagon mga igsoon, always remember that leadership is the art of valuing people. Leadership is the art of valuing people that are given to you by God. Yes. Matud pa sa Binisaya, hinumduman na to nga ang leadership mao na siya ang art. Okay. Art of kanang hatagan og value ang kada tao, babae, lalaki, bata, igulang, no? Nga kay gihatag na sila tanan sa Dios. You cannot value people kung dili nimo sila ilhon nga gasa sa Dios. Ikaduha, be like Jesus and see your followers as a gift from above. Yes. Wana tanan nga mga tao that will come on your way, your friends, value them. Tungod kay mientras na pa sila, i-value nimo imong husband, i-value nimo imong wife, mama, papa, igsuon, i-value nato especially in the church. I-value na to ang atong mga auntie, kuya, nga nasa church, kanang gitawag na itong brother, sisters, i-value na to na. Kay dili na siya permanente nga na diha. Always remember, life is so short. No? So, i-value na to itong pastor nga na diha. I-value na to ang atong mga leaders nga nasa church. Kay dili na sila permanente mahimog leader diha. No? Kung dili, always remember, everything is passing. Yes. Og the result is when you value people, when you see people as the gift of God, your church will grow. Wow. No? The church will grow, especially when both the leader and wife know how to value people that God gave them. Yes. So kinahanglan po ang wife sa leader, kabalo po siya mo value sa tanan ng mga tao nga gidumala sa iyang husband. Amen. As a leader. No? Amen. So kay ang wife mangod, he is also a leader. No? He is also a leader.
so secondarily. So muna nga nining kabuntagon mga igsoon, always remember that a true leader will value people. Let us bow our heads for prayer. Dear loving Father in heaven, Father God, this morning we come to your presence with thanksgiving. We praise your name because of your goodness. We praise your name because you are the one who gave people to every leadership in this world. Lord God, nining kabuntagon din o, it is a great opportunity for us to live among the people around Ginoo sa tibuok nga kalibutan nga nakita nga namo Ginoo karon kami uban sa mga buhi. It is a great opportunity, Lord God, to praise, to worship your name. Ginoong Diyos, we ask forgiveness of our sins, our trespasses, and thank you, Lord God, for sending your Son, Jesus Christ, to die on the cross for us, Lord God. Salamat, Ginoo, nga una-una, gi-value usab kami Ginoong Diyos diha sa imong bugtong anak nga mo si Ginoong Jesus. And thank you also Lord God nga gihimo mo kaming gasa diha sa church. Father God, this morning Lord God, ikaw maga panalangin Ginoo sa tanan nga mga churches of God around the globe. Asa man sila Ginoong Diyos, panalangin ni sila man, protection ni sila o Diyos. O bisan pa niya na Ginoo sa tanan usab nga mga leaders, we consider them and we all know nga sila Ginoong Diyos mga gasa diya sa mga iglesia. Tagai pa sila ang mga leaders Ginoo, tagai kami Ginoong Diyos ug dugang pasensya, dugang taas Ginoong Diyos nga pagpailob Ginoo nganha sa among mga members tungod kay we are caring, we are valuing people of different types. Busa Ginoong Diyos, without your grace, dili namo mahimo Ginoong ang mga leader aman sa pagsabot kanunay kanila. Thank you Lord God for your grace, for your guidance through the power of the Holy Spirit Ginoo nga ang tanang mga leaders naka-survive Ginoong Diyos sa pag-atiman sa nagkalain-laing batasan sa mga katauhan na naasin mo iglesia. Lord God, hatagi kami kanunay o mga panlantaw Ginoo using the eyes of God. Aron sa inyo niya na Ginoo, we can able to consider all people Ginoong Diyos nga diin among mamit sa among ginabuhi as a leader nga ikaw may naghatag niya na tanan as a guest. Lord, i-bless usab Ginoo ang tanang magtiayon ug bisan pa sa tibok families Ginoo. Aron sa inyo niya na Lord God, we can love each other or they can also respect each other o labaw sa tanan. Amo pong madumala Ginoo mga panimalay aron makadumala usab kami Ginoo nga sa imong iglesia sa Dios. Ginoong Dios, sa imong ngalan himayon sa walay katapusan. And also we pray in a very special way ikaw magauban kang Pastor Ariel mag-aadto dito sa Davao Ginoo. So ikaw maghatag may sakyanan, maghatag ng safe and sound sa iyong travel, Lord God. Ako kining gi-pray Ginoo, amo kining gi-pray tanan. Thank you for answering our prayers in Jesus mighty name. Uban sa among mga sponsors, uban sa among mga partners in ministry, ikaw kang maghatag og fulfillment sa desires sa ilang makasing-kasing. In Jesus mighty name we pray. Amen. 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 Okay, amen. Sa makausap pa, hello to Abner Pinkas. He's watching and welcome. Og before tamo end, si Pastor Ariel na reminder sa kada isa na nato. Okay, so sa wala nakaapas, kuna late sa to ang live session for today about valuing the people, no? Valuing the people. You can able to review ang ato ang kining live session nato sa to ang Facebook account Pastor Jan Villarante, and also share, no, share, like and share, and to your loved ones or the people that you think nga makabenefit sa tuwang topic karon, especially the leaders in the church. Also, we also have our YouTube channel. Just click the yellow button, like, subscribe for more updates. PTR Jan. Ito i-search lang, PTR Jan Villarante. Okay. So, daghang salamat mga igsoon sa pagpaminaw ninyong kabuntagon. If you feel that you are blessed with the Word of God this morning, i-share igsoon nga to sa inyong mga friends. I-share igsoon ang ato episode this morning aron sa inyong niya na makatabang usap ikaw diha sa pagpalaganap sa mga pulong sa Ginoo, especially to all our leaders o sa ato po nakita ng mga kaigsoonan nga dapat nga makabenefisyo niining atong isgutan karon. Salamat sa atong mga audience tanan niining kabuntagon. Salamat sa mga participation kanina tanan. Uban sa ato diri nga
controller nga mao si Christian Cyrone Villarandi, my eldest son, and of course uban sa ato ang co-pilot nga mao si Ariel Ramos Cabardo. And this is Pastor John saying goodbye for now, og see you later. See you later. See you on Monday again for yeah. Doctrinal issues. And of course, ang taong nga maalamon kon mukaon og litson nga manok, ang bukog ilabay ang unod kaunon. God bless us all. Shout out to sa mama. Happy Sabbath for tomorrow. God bless us all. Okay, to all the churches of God around the globe. Bye-bye. Simba, o Deus no ar.